Diyos na akanunay pirmamente. Tanawon nato ni mga kapaglaom ang ininga video. The Philippines is set to ease the lockdown in Manila. That's despite reporting its highest daily increase in COVID-19 cases so far. Everyone was completely unaware and prepared for what's going to happen. After months of lockdown, COVID-19 outbreak affects all segments of the population and is particularly detrimental to members of those people in the most vulnerable situation. It continues to affect including people living in poverty, senior citizens, persons with disability, young people, and even indigenous groups. Due to government protocols and ordinances, the current COVID-19 crisis has brought to light the critical role of ministers, laymen, and social media volunteers. Over 10,000 printed materials of Spirit of Prophecy books, tracts, and Bibles were displayed in front of the administration headquarters for those commuters and passers-by. Giving of relief assistance was expanded with an increased focus on strengthening link between church and home. IEL, through care groups, ACS, the Adventist Community Services, and district pastors made visits in every home to offer prayers and comfort. In support to our government and church protocols, the response, however, was overwhelming. Together with the administrators, Hope Channel made a big role in initiating church programs live on air at our local radio station and live streaming on Southern Mindanao Mission Facebook account and Hope Channel Southern Mindanao Facebook page. No matter how hard it is to be at home, but people were obliged to follow protocols to live within the bounds of COVID-19 ordinance. But people won't stop seeking what they haven't found. People long for comforting words, seeking the answers to questions that is uncomprehendable, the needed assurance that there's still hope beyond COVID-19. Nakabalik ako simba tungod sa programa sa Home Radio 95.3. Pag-explain ni Pastor sa kuha dito, nabati ko nga, ordigaan ako kasing-kasing, nalipay ko, nakainom ko sa kong kaugalingon nga, musulod na lang ipo dito kay Morag Natukiba, naging ako, ang wa na ko nahibalaan, o ang kamatuoran ako nang nahibalaan. Like the story of this man, working at DepEd or Department of Education, and a very close construction consultant to Senator Manny Pacquiao, Engineer R.G. Davis, together with his family, have accepted the holy baptism from the result of Hope Channel and local Hope Radio programs. Health crisis won't stop our evangelism. Growing of church membership from different parts of Southern Mindanao Mission have been immensely spiking. Thus, the total baptism during the modified enhanced community quarantine resulted to about 3,187. Ang Hope Radio, dako kayo nakatabang sa kuha. Na nabatismuhan ko ni Pastor Dote. Being at the front line is not easy. Help an essential workers
men in uniform, ministers, and in the media. To you, frontliners, your selfless services are helping us get through these tough times. Thank you for everything you are doing to help us all. You deserve our applause and our respect. Our Hope Channel team, they are frontliners. They were housed inside SMM or Southern Mindanao Mission headquarters to be able for us to reach them easily. Each is committed to give extra mile to give hope to the world. As all of us are troubled by the circumstances around us, always remember to boost our spiritual immunity with faith and the power of the Holy Spirit. All these things require reflections and faithful alignment of our thoughts and our work towards the purposes of the God we serve. Let us all pray that this health crisis will dramatically change from day to day. In consonance to the mission of the Church, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them all to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. This is Pastor Rene Rosa, responding for Southern Mindanao Mission. I will go. Mga kapaglaom, nagasulti ang atong pinalangga nga presidente, I will go. Ug daghang salamat sa atong mga frontliners diha karon nga nagatan-aw. Atong mga men in uniform, ang atong mga barangay nga mga opisyales nga mao'y nagapanguna sa pagbantay tungod aning pandemic nga COVID-19. Daghan ang mga problema nga niabot. Apan dili mapunggan mga kapaglaom ang pagpalaptas sa maayong balita. Kami nga mga volunteers, we have been locked down for almost 3 to 4 months. Kung nalipay mi nga despite of this pandemic, nagamit namo among mga talento. Nagamit namo among mga kinaiyang nga mga talents nga makahatag og himaya sa atong buhi nga Dios. And this time, mga kapaglaom, we will welcome the Glimmers to sing a song. Lord, I need a miracle today. Little girl sitting in her mother's arms with sadness in her eyes. The doctor said, I'm sorry, ma'am, there's just no hope inside. The family gathered around her and her knees began to pray. As the tears fell like rain, you can hear the mother say, Lord, I need a miracle today. Please just let what pass my way. I believe in you. Help me overcome this fear inside. This pain's too much for me to hide. Lord, see me through. I need a miracle from you. Drunken man stumbled in a church house cause he had no place to go. The loss of his family left him grieving in his soul. The preacher stood and spoke about Jesus loves you anyway. With the choice he had to run or stay, the man bowed his head and prayed, Lord, I need a miracle today. Please just let one pass my way. I believe in you. Help me overcome this fear inside.
sins too much for me to hide. Lord, see me through. I need a miracle from you. Little girl is now a wife with kids of her own. And the man who bowed his head has led many to the throne. Lord, I need a miracle today. Please just let one pass my way. I believe in you. Lord, Lord, see me through. I need a miracle from you. Yes, mga kapaglaom, Lord, I need a miracle from you. Pagkaanindot yud sa awit, mga kapaglaom, nga gihatag sa ato sa The Glimmers. Mga suking tigpaminaw, mga kapaglaom, ato nakita nga pagsugod sa COVID-19. Dili na ta makaadto sa atong mga lugar nga atong paboritong atuan. Especially mga kapaglaom, ang atong pagsimba. No, pipila lamang ka makasimba, nga atong gitugutan ta 50%, apan atong mga katigulangan, mga kabataan, dili gayud makasulod sa simbahan. Apan, mga suking tigpaminaw, namugna ang atong church at home. Nga sa gihapon, mga suking tigpaminaw, dili nakababag ang mga buluhaton sa atong pagsimba. Kaya ano, aduna kitay Facebook Live, aduna kitay YouTube Live, aduna kitay GSAT, aduna kitay mga radyo sa atong mga mission o conference nga nakahatag kinig paglaom alang kanatong tanan. May pipila ka mga kaigsuunan nga nidawat sa kay Ginoo Hesus nga ilang personal manluluwas despite of the pandemic nga COVID-19. No, nasirad-an ang atong simbahan sa pipila ka mga bulan. Ang uban sa ilalom sa kahoy nag-worship, ang uban naala sa panimalay, ug ang atong dalang panan lang yun, mga kaigsunan sa pipila ka mga binulan, ang kini ginatawag naton nga digital evangelism o kung digital ministry nga atong mabatian sa mga radyo, nga atong mabatian, matanaw sa telebisyon, sa live sa Facebook. Nalipay kita mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga during those times, kakusog sa atong internet, kakusog sa atong data, mao kana mga kaigsunan, gihatag nga miraculo sa atong buhi nga Dios. And let us thank God for those experience that we have experienced. Og namugna, mga kapaglaom, ang ginatawag natong nga 40 days journey. Dili lamang sa matag misyon sa kapubud-an sa Southern Philippine Union Conference, apan gisaulugan kini sa tanan, naglanlain nga mga simbahan, naglanlain nga mga katawan sa buhi nga Dios nga gusto makipagbahin ni ining 40 days journey. Og kini, mga kapaglaom, mga suking tigpaminaw, mo ay nakahatag og kadasig alang kanatong tanan, bisan tuod gali nga adunay pandemic, bisan tuod gali nga adunay kini nga mga problema, apan makahimo gihapon ta sa pagpalapta sa maayong balita kay tungod sa kaayo sa atong buhi nga Dios. Ato tan-awon ni mga suking tigpaminaw ang ini nga video. Then after sa atong video, ato ibalik ang The Glimmers sa ilang kanta kung ang pakigdait sama sa suba. 40 days was mentioned 140 times in the Holy Scripture. Jonah, Moses, Noah, kings like David, Saul, Solomon, and Joas. These exceptional Bible figures have these two significant digits that gives them meaningful breakthroughs. However, the most and well-read story was about Jesus on his 40 days in the wilderness facing his adversary, the devil.
Let me ask, on the 40 days journey with God program, have you heard about how people in Southern Mindanao Mission got their notable success conversion story? This program reached places we never expected, like one of our retired policemen, Sir Joben Barradas, an active Southern Mindanao Adventist Community Services officer, set up a television paired with audio speakers at the public market. Ang 70 Adventist Church dire sa Purok Placida, sakop sang barangay Kalumpang, mugna niini sa programa sa 40 ka mga gabi sa My Journey with God. Og dire namon giplano og kani nahitabo jud nga nabutang namon sa public market. Daghan nga mga feedback nga atong nadunggan nga ang mga uban gani nakadesisyon na sa pagbabautismo. Og ubay-ubay pod matag gabi ang naga-attend ini og dili mo ubos sa 40 ka mga tawo. And believe me, people at remote mountains with no electricity use solar system to access radio live on air. Ako di ay si Rigor Magon, uban sa akong asawa. Nagpaminaw kami sa Hopedyo Tampakan. Kami nagasunod sa programa nga 40 Days with God. Dako among pasalamat na himo mig Adventista. The message goes deep in the heart of every person, not only on rural and urban homes, public markets, establishments, in remote mountains, but it also journeyed in the perimeters of Sarangani Bay. Sir Gladden Lim and his wife, Attorney Itzel, dedicated this yacht and other vehicles as part of their commitment for the ministry. Nagpasalamat mi sa Ginoo nga namugda ning 40 days journey with God sa Southern Philippine Union Conference tungod sa opportunity nga makapaminaw mi sa 40 ka adlaw, no, kaubanan sa ako mga crew nga sila naga-monitor, naga-subaybay sa kining 40 days journey with God. O gani do na pud mi mga timeless truths nga ipanghatag ug kining last day events among gina-share sa mga katawhan diri sa Sok Sargent area, General Santos o sa uban pa nga mga dapit. Kining GSL yat gidedicate gid namo ni sa mga missionary work. Kung makita ninyo na yung mga memory verse, na yung mga Ten Commandments sa sulod sa yate, ay gusto gid namo ang makasakay ni ini makailadayon sa atong Ginoong Diyos, labaw na gyud sa atong ginasangya ubot sa Sabbath day. This is kind of exciting because we are now moving on to a more inspiring testimony on how the Holy Spirit work on this family. During the ongoing 40 days program, Gigi became a Seventh-day Adventist ahead of her family. Kanang ipabag-o gyud mi niya sa dihang na Adventist nako. Kay sa una kanang makahimo mig dili maayo nga trabaho para lang mi mabuhi. Kabalo ko nay Ginoo pero wala jud gatuo. Kay wala ko gatuo nga maayo gyud ay siya, gamhanan gyud ay siya. She brought her module home for her to understand the lessons well. Abot siya din nagdala siya katong module. Ako gibasa-basa ang module, pero module. Libog ko ito sa module, kay sa primero, di mo kabalo ko, asa mo ni Kuhaon niya ang Kuhaon. Ang tubag, pumutaan na lang ako siya. Sige, Jay, pumutaan ako sa ni Kuhaon, pumutaan lang sa mga Kuhaon. Sa Biblia, kitagaap ko yung Biblia. Muto nagbasa ko Biblia, ang mga module, ako di agmabasa.
because the husband has a higher reading comprehension and have witnessed the changes of her wife's attitude. Baba niya nga silag panguan mang muna sa bata si pangisog si pag say mag isaw sa mesu sa baba ba. Aso kag atong nice day siya nawala lang buddo. Nausab na yan ko ang batasan niya. Sigug okay okay sa Biblia. Ato dagan ko nabasahan. Nabasahan ako ito ang mga pagkaon sang ang sagid ang adlaw ng ating simba. Sukad-sukad, pila na ako katuig, karo po ka ba sa Biblia? Gigi said that on lockdown days, she was depressed, frustrated, and she felt like every decision she made had no sense at all. Gatulo gid akong luha, gatabiyog ko sa akong anak, kay asa ko mangita og pagkaon, kay ako magulang sama ra pud namo, nga lisod. Mato, samtang gatulo akong luha, gaampo ko engko, tagaan ang unta ko og panalangin nga ipakaon ako sa mga anak nga gikan sa maayo. More and more, the feeling grow intensely desperate, looking for ways and means to feed her family. Wala po damha nga paliton jud niya kay wala ipagyud ko sukad anak niya naka pakuan sa uling. Amo to eh, anak man siya mang paliton daw niya. Lipay kayo mi kay makapalit na po din bugas. Kay maura jud na among kinahanglan baya nga mga buhi lang jud niya. Had it not for God's miracle, she had almost committed a very heinous crime. Mahinayag gud mi atong ugram sa katong balay pero siya wala kabalo, ako lang jud. Kay kanang ako lang jud ang gauna-una ba nga kanang katugyod ako ang mao gitoy nasulod sa kuna-una nga kanang ransakon gitu nako. Pero wala gyud gitugot sa Ginoo nga buhaton to nako. We can hear heaven rejoicing as these precious souls joined the flock aiming for that glorious redemption. Southern Mindanao Mission has new members who are transformed, refocused, renewed, and recalibrated. Ako magkakalismo kaninyo sa ngalan sa mahal, sa napong sa Espiritu Santo. But tell you dear workers, the most moving part we experienced was that this 40-day program, 3 Protestant churches are now a Seventh-day Adventist church. I am Hajib Dan, former local conference layman. Tungod sa among pagpaminaw sa influensya sa 40 days journey with God, kami na-convert ngadto sa Seventh-day Adventist Southern Mindanao Mission ug kami nakauban karon og na ako'y dala nga 30 city ka mga hamiling kalag. Ako si Edith Salway, isa ka teacher Sunday school diri sa una sa Alliance pa kami. Tungod sa 40 days sa Journey of God, na dunggan na mo ang kamaturan. Mato, nakadesisyon kami sa tanan mga grupo na ako diri sa Sityo Malida. 30 kami kabilog na mudawat sa kamaturan. Mabalik ko sa 70-50s, wala yung makapugong anak ko. Kaya yung simbahan na mo sa City Bible Church, i-donate ko na sa 70-50s. If we are to proclaim God's kingdom, we must make a conscious choice to live our lives differently. The number 40 has a greater theological significance. It indicates sufficient time, a time when what needs to be completed must be completed. There is greater involvement where each of us must do our part as children of God. There are still places that the good news of salvation must be shared. Imagine those innocent faces lighted up as they unfolded the gospel about a Savior who died on the cross. A Savior whose mercy endures forever, whose grace is always sufficient. Now, let me ask you again. Are you willing to go?
Hi, this is Elder Samuel Song. Hope Channel Southern Mindanao has a YouTube channel. Subscribe, share, and like Hope Channel SMM. You're watching The Hope Channel. Maayo alang sa kalakuan.
Dagang salamat, the glimmers, maayo sa kalagko. Daghan gyud naminaw sa mga awit ug labi na gid ang 40 days journey. Nakahatag ka na tong experience that we never experienced before. That despite of problems, no, labi na gid ang atong mga problema during the quarantine, nahadlok kita nga magmasakit kita, maghilanat, may sipon. Nahadlok kita tungod kay basi ma-quarantina kita sa 14 days to 21 days. O lisod ang panginabuhi mga kapaglaom, ang atong businesses, ang mga plano nga magpakasal na extend, mga plano nga magpakasal, may tani kung na-extend, but wa na gyud, na-cancel na gyud mga kapaglaom. Lisod kayo ang kinabuhi. Lisod kayo nga adunay pandemic nga sama sa COVID-19. But despite of all these problems, God has been so good to each and every one of us. Ang 40 days journey, nakahatag ka na itong dakong paglaom. That during those days, no, mga reporting, mga atong mga experience nga mubisita sa Panimalay, despite medyo bawal, no? Bawal, at least di makita mga kapaglaom. Pero nakalambot gihapon sa pipila ka mga individual ang nidawat kay Ginoo Hesus nga ilang personal manuluwas. Ato nakita ang kaayos sa atong buhi nga Dios. Nga ato nakita nga daw bawal gyud mubiyahe, muadto sa atong makaparintihan. Ang pinakasakit pagid mga kaigsunan mga kapaglaom, kining mamatay ang atong mga higalag amigo, ang atong membro sa usa ka pamilya, dili nato mabisitahan. But yet, we need to thank God because there is what we call digital platform. We can see each other sa live, sa Facebook, sa Zoom, or even sa mga lain-lain nga mga digital platform like TikTok, like YouTube, ing anak nga mga platform nga nakahatag ka natong kalipay nga sa mga problema nga atong naangkon nga ginatuban nato sa atong pandemic this time. Og nining panahon, next week, March na, and we will be celebrating anniversary of COVID-19. Og nagaingon ang mga katawhan nga, Pastor, naunsa naman eh, wa nami kaunon. Apan, sa sulod sa sakatuig, uy, nanambok man gani mga kapaglaom. No? Kay tungod na sa paghigugma sa atong buhi nga Dios, bisan tuod, makaingon kita nga, murag waiwaay na gid ang kinabuhi. Apan, if we will open our hearts and minds, if we will open ourselves to whatever opportunities that will come despite of pandemic, despite of problems, God would still open the door. Alang ka natong tanan, mga kapaglaom. Sa tanan nga nagapaminaw, sa tanan nga nagatanaw, during those 40 days journey, ato nakita, nga aduna pag-iwi ay daghan ng mga katawhan, nga wala nato na hibalaan, uy, nagapaminaw di ay sa atong mga radyo, nagapaminaw di ay sa atong mga live sa Facebook, and we are happy because, wow, we experience, also their experience, how they accept Jesus as their personal Savior. Mga kapaglaom, this time, nga ato nakita ang pagpakamaayo sa atong buhi nga Dios, nga bisan adunay pandemya, how much more, nga kung kini, nga pandemic, nga COVID-19, mawala na, I hope nga magpabilin gihapon kita nga manasigon, we will double our time to spread the good news, to spread God's love throughout the world. Wala ba mo nahibulong makigsunan nga atong connection sa internet? Walay palong-palong? Wala tay brand out kaayo during pandemic? Ato na nakita, mga suking tipe na, adunay mga problema, apan. Ato na experiencehan ang kaayo sa atong buhi nga Dios. Nga nakakaon, gihapon kita, sang manamit nga mga pagkaon. Libre pa gani ang iban, mga kapaglaom, di ba? So ato nakita ang pagpakamaayo sa Ginoo, if we will just allow Him, to use us, I hope and pray
nga samtang gihapon kita maga-experience ni ining COVID-19, samtang gihapon kita maka-experience ni ining mga protocols, mga balaod sa atong gobyerno, nga kita nga mga Kristiyanos, kita dapat ang una magasunod sa mga dapat pagasundon. And yet, when the time comes, nga kini mga wala na, maokay na ang tanan, mahimo gihapon kitang madasigon, nga kita, mga kapaglaom, mahimong madasigon sa pagbuhat sa atong buhi nga Diyos. Sa atong nakitaan nga mga videos, sa likod sa mga kamera, sa likod sa mga audio, sa mga videos nga atong mabatian, aduna kitay mga madasigon, mapinilanggaon nga mga volunteers. Sila mismo mga kaigsunan na lockdown sa naglinlain nga mga lugar, dili lamang diri sa General Santos City. Kami, we experience from March, pag lockdown yun, gipapili mi sa among station manager nga si Papa Bing, asa man mo, manguli mo for 3 months or you will stay here and we will do our best. Nga mapalap na itong mayong balita, pinaagi sa live sa Facebook o sa radio. For 3 months, we are here locked down inside this place, sa Southern Mindanao Mission. And yet, no, bisan lockdown, lipay gihapon mi kay libre man pagkaon mga kapaglaom. Bisan wala tuod, inaingon nga makalakaw kita sa mga malls or whatever, but we experience God's love during lockdown. Sa mga volunteers, sa mga essential workers, sa mga men behind the cameras, sa mga floor productions, mga directors, ang ato nakita during 40 days, ato mga volunteers, nga dili na ito makita because naa sila sa likod, sa sulod sang, no, sa camera, na, dili sa sulod sa camera, sa likod sa camera, mga kapaglaom. Lisod kaayo, nga malayo kita sa atong pamilya, apan, tungod sa pagpalangga sa atong buhi nga Diyos, naagi hapon kita nagapadayon. Thank you so much, volunteers. Dili lamang sa Hope Channel sa Dominado, apan sa tanan nga mga platform sa matag iglesia o mga kaigsunan nga nagpapadayon sa pagpalapta sa mayang balita. Mga kapaglaom, let us give back the glimmers to sing a song for us after the video. Ato makita ang the glimmers kay excited kay kung makanta ni sila mga kapaglaom. Live ni siya mga sungiting paminaw. Wa may nag-record ni live yun ni siya. Ilang pagkakantahon ang Champion of Love. After aning video, ato makita how our volunteers sa ilang pagkadasig, sa ilang pagpalangga sa work, tanawan ninyo ang video, mga kapaglaom. Let us watch this. Alexa, turn on center light. Welcome to the first Hope Channel Virtual Studio in the Philippines. This is Hope Channel Southern Mindanao. With faith, prayer, and determination, the vision of media production at this local area shaped up. Part of this vision are the people's passion, ability, and responsibility were being committed to God's service in making our ever more connected world a more hopeful place. Volunteers. They are the love in motion, the backbone of virtual ministry with a purpose-driven spirit. We cease counting how many takes during recording, how many chips and drinks were consumed during sleepless nights of editing. We experienced friendship and heartbreaks, everything together. We only knew we are huge family working incredibly hard together for the furtherance of God's work. Committed regardless of their social status, a host is not necessarily have the time, but have a big heart to serve media ministry. They go above and beyond their professions. They voluntarily help the broadcast in leading social media platforms
that can create dynamic experiences for each of their unique audiences. Programs were showcased to provide a nurturing and supportive environment that fosters social, physical, mental, and spiritual learning. We provided a complete wraparound programs for individuals and families, including career, academic, legal, medical, compassion duties, current events, and emotional support to eliminate barriers to a better community. Helping one another, God's Basket, Red Pencil of Hope Channel Southern Mindanao are the modern-day Samaritans. We lead full and busy lives just like you. We are not famous, but we are sincere. We are placed on this earth for a common purpose, to reflect the true selflessness and concern for the well-being of those in need. We are always reminded that Jesus Christ's compelling love is giving hope to impoverished one. During lockdown, where families succumb in their homes, quarantine can stop evangelism. Time to get our feet together as we begin reaching the world through a device that we hold in our hands. The world has changed. It was propelled by technology, and there are bigger opportunities for the ministry. Church at home was born. We need to bring Christ exactly where they are. Combining both printed and virtual medium, we distributed over 10,000 Bibles and books, built churches at remote areas, baptized over 3,000 precious souls. By mobilizing, cultivating, and recognizing the powerful voice and the creative talents, we can develop and enhance our evangelism programs on the local, national, and even the global level to facilitate the importance of a positive social change. It is our opportunity to share inspirational and testimonial stories, offer counsels and comforting verses from the Holy Scripture. We work to imagine and reimagine how to convey the message to the world. We can change the mindset of the people that we must be hopeful about the future, that God is a God of everything. The harvest is great, but the workers are few. Many are now seeking. Many are now searching. So what are we waiting for? The clock is ticking fast. It's time to move. You must go. I will go. We must go! Hope Channel Southern Mindanao YouTube channel. Subscribe, share, like Hope Channel SMM. You're watching The Hope Channel. Have given life to
Ladies and gentlemen, may I have your attention? I want to introduce to you, here in this corner, for the good and the right, stands the champion robe in white. His height exceeds the heavens, his weight outweighs the world. He is rich, riches everywhere, his age is evermore. He is higher than the highest, he is greater than the great. No one could ever take his crown away. Than the mightiest, he reigns from above. He is the his hometown. To enter this arena, to raise his hands in victory for you and me. But a name crowd crucified, his king who wore the they gladly watch the champion goes down. But I will never count him out, for I'm a witness of. Oh, the day arose to retain the title, the champion of love. He is higher than the highest, he is greater than the great. No one could ever take his crown away. He is more mighty than the mightiest, he reigns from above. He is higher than the highest, greater than the great. No one could ever take his crown away. Undisputed, undefeated champion of love. Mao ka na mga kapaglaom ang naghahatag kanatog kadasig. Labi ni gid sa sulod sa pipila ka mga panahon. For almost a year mga kapaglaom. By God's grace, ani agihapon kita nagatindog, nagapalaptas may balita. O nagapasalamat kita during those days nga nakaangkon kita sa ginatawag naton nga COVID-19 pandemic. And still, we are experiencing sa sina nga mga panghitabo niining panahon. Dagang salamat kayo mga kapaglaom. Una pa lang kato nga inyong nakitan. O nagapasalamat kami nga naakamodira nagapadayon sa pagtanaw. O ang sunod mga kapaglaom, mauna kini ang aton gina bantayan sa mataghapon sa aton nga AY program. And we are happy nga ang atong live karon para sa atong AY program gikan sa Southern Mindanao Mission, sa Hope Channel Southern Mindanao, General Santos City, the City of Champions, magahatag kaninyo karon og paglaom. Labi na gid sa atong mga pamatan-on karon sa atong mga ginikanan, no? Andam-andam kamo og andama inyong kaugalingon, inyong mga questions aron matubag kini sa atong AY program karon. Dagang salamat
Og ang Ginoo magpakamaayo kanatong tanan, magapakamaayo ang Ginoo sa mga nagatan-aw karon, og magapasalamat kita sa atong buhi nga Dios niining kahaponon. Atangi mga kapaglaom ang atong programa dira sa atong live diri sa Hope Channel Southern Mindanao, sa Hope Channel Philippines niining kahaponon. Stay tuned mga kapaglaom. Welcome sa atong programa, Adventist Youth Online. Mga kapaglaom, ako inyo bus gigalan yung kapaglaom Noisin de la Cruz. Naga, welcome kaninyo sa atong programa karon. Nining kahaponon, nindot kayong programa. Alang kanatong mga pamatanon, alang kanatong mga ginikanan nga naga problema sa itong mga kabataan. O ang mga kabataan po nga naga problema sa ilang mga mama o papa. Apa nining kahaponon mga kapaglaom, matubag ang atong mga pangutana o mga kalibog sa atong mga pangunahuna. O tagaan na to tiyansa mga kapaglaom ang atong mga bisita karon. O welcome kamo sa atong programa niining kahaponon sa atong Adventist Youth Online. Diri lamang sa Hope Channel, atong nalipay nga kamo, anaa. Please do like and share. Especially kining programa karon nga kahaponon mga kapaglaom. Og sa tanan, I would like to welcome everybody and join us sa atong programa karon, Stop, Look and Listen. Alam niyo gid sa atong mga kapaglaom nga nagatan-aw karon dira sa live sa Facebook, sa YouTube, sa naglain-lain nga mga plataporma sang atong mga ginapalabay sa kahanginan, sa telebisyon, o sa atong mga radyo, sa kapupunan, sa tibuok, Southern Mindanao, o sa tibuok, kapupunan, sa mga kamisyonar conference, sa South Philippine Union Conference. Nagapasalamat kami. Welcome. No, all the way from General Santos City. Mga kapaglaom, andama ang inyong kaugalingon karon. Ayaw ninyo palunga. Ayaw ninyo hinayi. Pakusgi ka na, mga kapaglaom. Aron mabatian sa itong mga silingan. Aron mabatian sa inyong mga kabataan. O mga ginikanan ang atong programa karon. But before kita magasugod mga suking tigpaminaw, ako magabasa niining atong scripture reading karon, niining kahaponon. In Proverbs 22 verse 6, nagaingon, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Mga kapaglaom, welcome, and God bless you. Ang Ginoo magapakamaayo ka natong tanan, sa atong programa karon, ako pagliwaton mga kapaglaom, Stop, Look, and Listen. Magaampo kita. Salamat o Diyos sa imong paghatag ka namog higayon. Labinigid magsugod ang among Adventist Youth Online. Nga makahatag kinig kalipay, makahatag kadasig sa mga pamatanon. Labinigid sa mga kapaglaom nga nagaproblema sa ilang mga kabataan. Mga kabataan nga nagproblema sa ilang ginikanan. We do hope the Heavenly Father that this afternoon makahatag kinig kadasig labinigid sa pagtubo sa among mga pamatanon. Among kinigitugyan o Diyos, ang tanan diha kanimo. Nagapasalamat kami sa imong kaayo. Pasailoa kami o Diyos sa mga sala nga among nabuhat na sa imong tubangan. Kining among ginapangayo ginahangyo diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among bugtong manluluwas. Amen. I did say you'd never walk through this world.
the world alone. And I did say, don't make this world your home. I didn't say that fear wouldn't find you in the night, or the loneliness was something you'd never have to fight. But I did say I'd be right there by your side. And I did say I'll always help you fight. You know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise I made to you. I never said that friends would never turn their backs on you, or that the world around you wouldn't see you as a fool. But I did say, like me, you'll surely be despised. And I did say, my ways confound the wise. I didn't say you'd never taste the bitter kiss of death, or have to walk through a chilly Jordan to enter into rest. But I did say I'd be waiting right on the other side. Yeah, yeah, yeah. And I did say I'll dry every tear you cry. 'Cause you know I made a promise that I'd prepare a place. And someday sooner than you think, you'll see me face to face. And you'll sing with the angels and the countless multitudes. This is a promise I made to you. So just keep on walking, don't turn to the left or right. And in the midst of darkness, let this be a light. That hell can't separate us, and you're gonna make it through. This is the promise. This is the promise I made to you. Oh, Mindanao. Happy AY sa pinsog sa tanan nga atong viewers all over the world. Karong hapuna, ako ang ginatimbaya ang tanan nga mga viewers nato sa tanan nga social media platforms. Daghan kitag viewers karon nga anaa sa ato ang Facebook page. Ang ato ang official Facebook page mao ang Hope Channel South Philippines. Anaapod kitay live streaming sa ato ang local nga
Facebook page, ang Facebook page sa Central Church sa General Santos City. Maokining GSC, Seventh-day Adventist Central Church. And of course, ang very popular nga YouTube, aduna kitay live streaming sa ato ang YouTube page, ang Hope Channel South Philippines. Hope Channel, SMM. Naapod kitay YouTube page sa ato ang Central Church diri sa Jensan, nga mao ang Jensan City, Seventh-day Adventist Central Church. Katong mga igsoon nato nga first time nakadungog sa ato ang YouTube page sa Central Church sa Jensan, get connected sa ato ang mga activities, get connected sa ato ang mga programa diri sa local church, hit that subscribe button o ang notification bell para ma-feel at home pud mo every time naa kami programa. Yes, we're also live sa alang sa atong mga kapaglaom dinha sa kahanginan, Hope Radio 95.3, o sa atong mga subscriber sa GSAT Channel 37, that's nationwide, Channel 25 for the antenna, for Cagayan de Oro, Cebu, and Davao, Channel 17 for Parasat, that's for Cagayan de Oro, Channel 45, Metro Manila, Channel 181 for Cebu Cable, and Channel 30 for Sky Cable Jensen. Kauban ako karon ang usa ka madasigon nga batanon nga gikan sa Metro Jensen West 1 District, walay lain kundili si Kapaglaom Vaj Pilyodar. Maayong hapon, Kapaglaom. Maayong hapon, daghang salamat. And with me, my co-host this afternoon, walay lain kundi ang communications head of General Santos City Central Church, Kapaglaom Dave Bayeta. Daghan kaayong salamat. Og mga Kapaglaom, dili lang kami ang ania karon, kay dili kami ang pinaka-knowledgeable sa atoang discussion karong hapuna. Kauban nato ang atoang esteemed members of the panelists. Una, ako ang ipaila-ila, of course, ang mga babaye. Yes. So ang una na akong ipaila-ila, I'm sure daghan kay nakailaan ni kaniya. Maski dinhi ni sa Southern Mindanao Mission, dagag nakaila kaniya. Usa kini siya ka nurse by profession. Holder kini siya og Masters in Public Health, retired Southern Mindanao Mission worker, og currently Family Life Ministries leader. Supportive kay ni siya sa mga family life activities. Og kini pinakanindot Hope Channel volunteer nato ni siya. Walay lain, ato ang i-welcome si Ma'am Mercy Aplicador. Ma, mayong hapon. Mayong hapon, Dave. O sa tanan nga mga kapaglaom, mayong hapon sa inyong tanan. Akong ginagreet ang tanan nga nagpaminaw karon o nag-view sa atong program sa AY diri sa Hope Channel Southern Mindanao sa South Philippine Union Conference. Og atong ginagreet karon ang tanan nga taga Southern Mindanao Mission. Of course, kami ang naadini karon taga Southern Mindanao. Og labi na, of course, sa akong kauban karon sa Seventh Adventist Church sa El Bitabo Memorial Mission Compound diri sa ato agyod. Our very own mga kapaglaom nga nagapaminaw karon, tingali nagakaway-kaway sila karon sa ilang mga kamot. They're so excited to listen to our episode this afternoon. Thank you very much, ma'am. Og atong isunod ang usa-usab kababayi nga pinili gyud ni pud nato nga mahimong part sa ato ang programa karon. Usa kini siya ka teacher by profession. Usa siya ka officer in charge, assistant schools division superintendent of DepEd Sarangani. Usa-usab siya sa mga Sabbath school superintendents sa General Santos City, Seventh-day Adventist Central Church. Walay lain kung dili si Ma'am Neresa Alfafara. Ma'am, maayong hapon. Yeah, thank you, Kapaglaom Dave. Sa ato tanan nga mga viewers karon sa tibuok kalibutan, not only in Southern Mindanao, not only in STUC, but the entire world, happy Sabbath. And I hope mag-enjoy kita mga kaisuunan akong ato mga higala sa ato episode karong hapon. Thank you. Yes, let me introduce our male guests. Our first guest
is the presiding judge of Sarangani Province, a head elder of 70 of General Santos City Central SDA Church, walay lain kundi si Judge Chalmer Givieso. Maayong hapon mga kapaglaom sa ato mga kaigsoonan dinhi sa Southern Mindanao, sa South Philippines, sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Special mention sa ako mga kaubanan sa Project Hope Trail Ministry, maayong hapon ninyo diha. Of course, sa tanan nga mga kaigsoonan na Minaw, gikan sa General Santos City Central Church. Sa atong mga batan-on karon nga nagatan-aw no diha sa church via live streaming. Maayong hapon. Dagang salamat, Judge. Next one, we have the Public Health Director of our very own mission. Ang amahan sa mga pamatanon dinhi sa Southern Mindanao. Walay pagpabor-pabor mga kaigsuunan, ang pinakagwapo sa mga pamatanon, Pastor Welny Miado. Salamat, Buds. Nagsultig kag tinuod. Kapaglaom, maayong hapon sa inyo o akong i-greet ang South Philippine Union Director, Pastor James Lilantaya. Nga tuwa karon sa pantukan with his family. Thank you for the slot you have given to Southern Mindanao Mission. And of course, sa tanan nga mga youth directors sa South Philippines, missions and conferences and throughout SSD. Thank you. Thank you kaayo sa ato ang panelist. So kung ato ang makita lain-lain kini sila og mga profession. And in fact, daghan ni sila gi-prepare nga bala karon para sa ato ang tanan. Og aron ato ang sugdan ang ato ang or atong masugdan ang ato ang programa. Ang ato ang topic for this month is courtship. Dinhi ang ato ang discussion naglibot-libot og pipila ka mga episodes sa ato ang youth online program. And ang Southern Mindanao Mission dako gayud ang kalipay nga for the first time nahatag ka nato ang opportunity to discuss more about courtship. Naasa ato ang mag-culminate ang program, so himuon gyud namong extra special ang ato ang programa. And in fact, ang ato ang topic karon is stop, look, and listen. Aduna kami gi-prepare nga hamubo nga presentation for everyone to understand more kung unsa ang topic nga ato ang pagadiskasan. Of course, ana din na si Luloy. Apan atong tan-awon ang kinabuhi ni Luloy kauban ang iyang mga anak ug mauna ang ato ang diskasan karon nga hapon kauban ang ato ang mga panelist. Atong tan-awon ang hamubo nga video. Maing hapon mga kapaglaom. Atong tutukan karon ang usa ka istorya sa usa ka amahan nga naay tulo ka mga anak nga mga batan-on. Atong maobserbahan nga lahi na ang mga naandan sa atong mga kabatan-onan hilabi na sa love and courtship. Si Luloy usa ka amahan nga naay tulo ka mga teenagers. Isip usa ka amahan, siya mahigugmaon, supportive sa tanang mga kinahanglan sa iyang mga anak. Si Maki ang kamagwangang anak. Smart, talented, kugihan niya bata, taas o grado, ug matinahuron gayud sa iyang mga ginikan. Nagsugod na siya og uyab-uyab. Nawala ang iyang pag-focus sa iyang pag-eskwela ug mao kani ang hinungdan nga nasuko ang amahan.
nagtanyag si Mary sa iyang pagkahibalo nga nasuko iyang amahan. Iya kinigitaguan og gisikreto nga naa siya'y uyab. Samtang si May usab, ni pananghid na sa iyang amahan na kung pwede na siya mag-uyab sa edad niya 13 anyos. Naghinuklog ang amahan kung unsa ang iyang pagabuhaton sa iyang tulo ka mga anak. Karong kahaponon, usa-usahon nato kining pagahisgutan ang tulo ka mga anak ni Luloy nga si Maki, si Mary ug si May. Ato kinihatagan og higayon nga mahatagan og insaktong pagtagad pinaagi sa atong mga panelists. Padge, Dave. Parenting is never easy. Karon mga kapaglaom ato ang tagaan og pagtagad ang kinabuhi or side sa story ni Maki. Kung sa diin ni ubos iyang grade tungod kay nag-uyab-uyab siya, and we assume na muog itong nahitabo mga kaigsuunan. Now, atong pangutanan ng isa sa ato ang mga guest. Judge, unsa imong himuon kung ikaw ang naa sa ingon atong nga sitwasyon, kung ikaw si Luloy? Murag ka kulba na imong pangutanan, but kaya kung anak in town, Jesus and news pa man. Ala, so invalid ang question. Atong ihatag ang panahon kay Pastor Miado. Pastor, knowing na naaman kay anak nga soltero, unsa man imong himuon kung ikaw ang naa sa maong nga sitwasyon? Yeah, actually, ang akong anak karon ulitaw na, and sa tinuod lang, naging siya uyab. But going back to my parent, you know, ang akong amahan is very strict siya. Of course, mo na hinungdan ang akong magulang, naundang sa pag-eskwela, tungod kay nag-uyab-uyab, gipahunong. But I learned that punishment makes things worse. So, as a father, nga nahitabo ang akong anak ing ani, so I would assist my son. Tapos, tingali, dili na nako isunod to akong ginikanan nga gikasab-an niya dayon akong mga magulang, gipaundang sa pag-eskwela. So, mga kapaglaom, ang akong himuon sa kanang akong anak, ako siyang istoryahon, i-assist nako ang iyang relationship with sa iyang nga uyab. Basi nag-away ni sila perminte. Nakaagi man gud ko ana, buds. Nakauyab man ko sa una. Nakauyab. Nagmubo po na akong grado. But anyway, maayo lang kay ang akong magulang, maayo ko ayaw mo encourage sang tod nga naka-lingkawas ko yung ana o niya. Swerte giday kayo si Maki kung ikaw yung amahan, pastor, no? Kay buutan kayong approach. Yes. Pero ako ang pangutanon og balik si Judge kay na invalid man tong question kaganina. Butang na to, Judge, nga imong anak si Maki. Unsa imong buhaton pagkita nimo, uy, bright ba yan ni akong anak? Kugihan. Focus sa pag-eskwela sa una. Uy, ani kalit og pagkita nimo sa grado, uy, namula naman. Unsa ang imong buhaton, Judge? Kanang imong pangutan na actually, Dave, murag monay kaagis akong ginikanan sa ako, ah. Sayo pod, no? Naguyab-uyab. Pero I'll follow siguro what my parents did, no? On how, kung unsaon pag-handle ning atong mga kabataan nga early nag-develop ang ilang kubala, social development, paspas ang ilang social development. Una siguro nimong himuon is i-guide sa gid nimo. I-guide gid nimong imong bata. Kay og imo nang i-condemn diretso, tendency is mag-abot ng panahon dili na na siya mag-open up yes, sa imuha. So magtago-tago, itago ang relasyon, mas delikado pag itago-tago ang relasyon. Mas daghan ni noong problema nga mahitabo sa tinago nga relasyon. So if ever it will happen to me, sa ako, sabto na ako, that's part of growing up, i-guide na lang nga dili sila masimang, no, sa ilahang pag-eskwela. Just like what my mother did. Though initially, like my mother siguro, paghibalugid niya nga high school pa ko, nanay uyab, ang iyaging unahuna, gikulbaan siya basig dili daw ko makagraduate sa eskwela, Dave. No? Pero I was very glad
They provided me with guidance and they ako baga open gihapon ko sa ilaha. I tell them, I was very honest with them. So understanding jud kay nga pagkamahan judge no. Yes. So lo and behold bisag sayo nag himo-himo ana na abogado man pod himo pong huwis so murag, because of the guidance of parents. What I'm trying to emphasize is the role of parents in things like this, especially sa ato mga millennials karon, no? Now, very fast, very early ang ilahang awareness sa mga butang ingani, and they will explore. So, with more reason that we as parents should tutok yun, no? Tutukan ginato kung unsaon nato pagiyan ng ato mga kabataan. Yes, Judge, I really could not agree more sa imong giingon. Salamat kay Judge ko. Ako puhon, mahimo pong parents sama ninyo. Ako po to siyang i-advise sa akong mga, sa akong sarili. So, Ma'am Nerissa, I have question. May tungod sa kaning psychological o cognitive effects sa atong bata. Unsa man imong maingon ani, ma'am? Okay. Sa case ni Maki, ha, kay, di ba kung tanaw na itong iyang academic performance, tag-as actually sa first and the second quarters. But the third, daghan na gud siya og mga red. Red na gud ang color sa iyang grades. So therefore, very obvious nga affected gyud ang iyahang focus sa eskwela. Kung mag-eskwela magunta kita ni agi magitak pagka-estudyante no, mo demand magid siya og time. Di ba mo demand og time kay imagine ka 8 learning areas. Naa pa nay mga projects daghan pagkaayog mga requirements nga i-accomplish. And then it so happened na he was into a relationship. However, tungod gani kani-ganing limited pagani ang development sa brain kasi until age 25 actually ang maturity sa imuhang brain dili pa is still developing, meaning therefore nga ang iyahabang maturity of kaning making decisions wala pa gyud. So ang nahitabo is ang iyang psychological effect didto kay kanang mar infatuation ba naka-focus permanently siyang feeling, di ba no, parang it's now kung unsa ilang feeling karon mao na another one aside nga dili siya na open sa iyahang father, it was not known to luloy, di ba no? Yes. So naa gitoy guilt, so naay anxiety na dito, another one kanang di makatulog sa cognitive na pod nganong nagbaba kay ingon na nato ni ang iyahang focus is usually manggod kung mga sweethearts, especially na walay guidance, ang mahitabo actually ana dugay matulog, chatting and everything. So mentally absent siya although physically present, di ba? And another, yes, thing, imbis ang mga judge, ma'am, ang iyahang pangbaon o ang iyahang requirements pangpalit niya og kaning iyahang requirements sa school, basta gipalit na nag chocolates and roses and everything. So mao na ang tendency actually sa mga kanang feeling o mga teenage na mga kaning mga teenager pa na mga naana into a relationship. Mao na ang medyo crucial nga part kay affected gud actually psychologically and also in the cognitive level. In this case, gusto na ako, no, na-curious ko gamay ba kay murag gikuan dayon nato nga love ni siya sa iyahang gugma. Unsaon sa ginikanan paghimo sa iyahang root cause analysis, iya jung i-dig deeper ba unsa gyud ang pinaka reason kay possible ba yang love life plus plus plus. So ato yung i-discover unsa to mga plus plus plus. So gusto na ko pangutanon ang ato ang eksperto sa family life. Yes. Mm-mm. So, yun ako pangatanon si ma'am, eksperto sa family life. Ma'am, unsaon gud nato bilang ginikanan sa pagdiskubre sa mga reasons or sa reason man lang pareho sa naitabo kay Maki nga nagbaba iyang grado after naguyab-uyab. Aside sa katong klaro na jud kaayo nga naguyab-uyab siya, unsa pa yun ang ato ang pwede mahimo sa mga ginikanan para madiscover ang root cause? Okay, thank you, Dave. Maayo ka dili as amahan, kadigyug ko mahimong amahan. Inahan magyug ko, no? Pero bilang mga ginikanan, ang first nga himuon ana nga situation is acceptance. I-accept ni mo ang nahitabo sa imong bata. Kay whether you like it or not, it is there, no? Naanak yun na siya. So once nga na-accept na ni mo, dili naman ka ana masuko, no? You can adjust, then the second thing is you call the attention of your son. So diha nga naghatag siya sa iyang report card, nya nubo judge. Of course tawagon nimo anak. Dali, lingkod ta ha. Mag-istorya ta.
manguta na lang ko, nga nang mga naglubo, mang yun na imong grade. Kasi may nahitabo, nainlove na ka, ikaw mag-una, nainlove na ka na. So, by that time nga ikaw ang murag ga-welcome ka, murag very, very, ano, kanang gina-welcome mo ang imong bata, wala ni mo siya kikasaban, so mag-open up siya. May nga daya na siya nga, sorry pa kay Kwan Manggood, kanang na-inlove lagi ko. So that's the time nga ang father will get in. Ina ni mo abim mo anak, ako tong una na-inlove, bayapog ko. Unya in anak mo po, nga in-love ka, ekwesta na. Unya ang sinitabo, ma'am, sa inyong love story. Naapektuhan ba ang imong pag-eskwela? Eh, kabalo ko, nurse. Pag nursing student ka, grabe gyud ka demanding ang kanang kurso. So giun sa nimo pag overcome ang situation nga dili maapektuhan imong pag-eskwela? Okay. Actually, wala gyud ko naapektuhan sa akong grades. Sweetheart na mini pastor aplikador. I was studying already. Nasa mga karibal actually. But base na minaw siya karon, no? I handled it with care, no? Kanang akong ang gitulon ako sa akong mga kabataan, maupo nang gihimo na ako nga. Akong gihimo nga ang mga lala, ang mga nag-court sa kuha as an inspiration. Nagyug ko'y goal, Dave, mga paglaom. Nagyug ko'y goal nga mahuman yung ko pag-eskwela. So, that goal made me inspired nga. Ayuhon yun ako ang grades. Onya, ako po parents, very supportive yun sila. Financially, of course, dili na ko magproblema. Dayon, pirmi ko ginasulatan sa akong mother. Ana, good ka, supportive akong mother. And then, ang akong sweetheart, wala yun ko niya gistorb, no? Thank you kayo, ma'am, no? Yeah. So, mga kapaglaom, seryoso na yun kayo, midini sa mo ang discussion bago palang gani. So, while nagapainit atong discussion, ako ang gina-encourage tanan ng mga kapaglaom nga nagtanaw karon online. Pag-ask mo, pangutana, ihatag ang inyong mga point of views kay basig amuan ang mapilian unya, amuang i-discuss or amuang ipangutana sa ato ang mga panelists dini. Og palihog, ayaw kalimot kung naamoy specific nga person nga gusto ninyo i-ask ang inyong pangutana, palihog og include din ha sa ato ang message box. Og yes. Mobalik ko kapag laom badge, katong goal setting ni Mamba, dili man gud tanan batan-on karon kanang kabaluan ng goal setting, even ang mga professionals or kanang naa na dugay sa mga kanang nagtrabaho, di pud sila kabalo mag-set o goals. Kay normally o sa atong nakita karon, ang kuan gyud kanang easy go lucky ang mga tao nga kung usay mo abot mo ra ni adto ko dito, lipay ko mo ingon ana lang. Unsa atong matabang sa ila how to set goals para ma-align nila ilang actions dito sa kanang dapat gyud nila nga paadtuan. Say for example, dili gyud sila mabagsak sa ilang grado because they know nga na ako'y goal. So paano na nila iset ang ilang goals? Anyone? I think the best person that we can ask is judge. Knowing judge, di ba nga nagsugod ka as a pastor, then you proceeded sa imuhang kaning law school and now you are a judge. Can you tell us more about your experience sa kana siya nga bahin? About goal setting, ano? Yes po. It all boils down siguro sa giunsa ta pag matuto sa atong ginikanan, sa atong puloy-anan pa lang. Parents, you know, have a very important role in developing the views, perspectives sa bata, labi na sa iyahang direksyon sa iyang panginabuhi. I was born as a son of a farmer, but ang among sitwasyon wala nagpa-discourage sa amuha. Nahimuhinon siyang encouragement para maningkamot mi nga malahi ang among kinabuhi ikumpara sa kinabuhi na mo sa una nga magsunod og kabaw, mag alsa og bugat, ilalom sa init. So most especially sa balay, kanang ang imong parents, as always, imong madungogikan sa ilahang mga panglantaw, mga handom para sa imuha, sa inyuha nga mga magsuon. So we hear that every day. Sa family worship, labaw na sa ilang sa mga pag-ampo, every time our parents pray, we will always hear them pray,
Ginoo, mamoni magmalampuson, pag-eskwela, magmalambuon, magmindanaogon sa kinabuhi. And lo and behold, because of this, kumbaga, guidance of our parents, ang napulo nila ka mga anak, mangunguma, apa nakaproduce og doktor, abogado, pila ka buhok nurses, napahuman gid ang tanan, nahimong professionals ang napulo. Again, sa amo, no, personally, sa ako, I will give the credit sa akong parents on how they guided us. Murag, early on, ilan ang gi-instill sa amo ang kumbaga, better life ahead. Which is, probably, isa po ka reason mo, even if early in my life, no, nagsugod po uyab-uyab, pero di, wala ginawala ng kumbaga, vision nga gi-share sa among ginikanan para sa amo. Yes, uh-huh. Nagihapon imong focus, Judge, og kanang naagid imong goal nga moogid na ang makagraduate og puhon makatabang sa ilaha. Oh, kuwang gina siya, katumanan gina siya sa gisulti sa Blanca Sulatan nga train up a child in the way he should go. When he is old, he will not depart from it. Amen. Thank you. So, balikan na to ang situation ni Maki. Ako gusto na ko pangatanon si Pastor ba? Pastor, kung pabor ba ka nga tungod kay nagbabae ang grado, kay niya naguyab-uyab pag yun siya, na undangan niya iyang uyab-uyab, kaya di magit pwede undangon ng eskwila. Kapag laom, Dave, actually, ang akong anak, nanguyab. Nagbulag sila sa iyong uyab. Niya, grabe na siya ka-depress kayo. Siling ko, hindi imang problema. Damo pa ba eh? Panguyab, liwat. So, siling ko, panguyab, liwat. So, I think I would not suggest nga magbulag sila kay mauna lang iyang inspirasyon nga sa iyang nakaagi biya ta na nga inspired biya ka kuna kay uyab. No? So, I would not suggest nga bulagan niya iyang uyab kung na kaning uyab mangod away-away, misunderstanding. So, ay, ang akong anak, ingong kunak, dapat na atay panahon. Nagitay panahon nga mamisita ta. So, ang ako gihimo, ingon ko sa akong anak, uban ta, mamisita ta. Iubanan ko pa siya. Mamisita kami, istorya kami sa ginikanan, istorya sila sa iyang uyab. So, I would not suggest nga bulagan, but if there is misunderstanding, they should settle. And as a parent, as a pastor, I would advise my son, nga isettle na kung dili ka kakaya tabangan na to istorya na tong ginikanan nga magsettle ta. Tinuod yun na pastor, I do believe that relationships come and go. But what my mom said, yagong gi-advise ako ang mga kaigsoon is that mangita kag kanang tawo or imong karelasyon na you can think nga kana siya is magastay sa imo for a lifetime. So mo siguro na isa sa mga rason mga kapaglaom na hangtod karon. Murag nabatian gyud nako ang dagan kayong amen diri sa ato ang maski na amin din eh, klaro kayong amen din ha sa ato ang mga online viewers. Inspired kayo sila. Og mga igsoon, karon atong paminawon ang mga reaction sa ato ang mga batanon, sa mga ginikanan. Tanaw na to ang reaction videos. Og ato ang sutaon kung unsa pod ang ilahang view sa sitwasyon ni Luloy og ni Maki. Ako yung ikasulti nga to sa mga batanon pa nga upangindaron dili lang gyud sa maghimo og mga butang nga makahimo og babag sa kalampusan silang kinabuhi ilabi na gyud sa ilang pagtungha. Anak, maintaino nimo ang imong grado, okay man nga makigrelasyon ka, apan siguroon jud nimo ang imong grado kay tungod kay kanang imong edukasyon kung makahuman kani ana muna ang muhatag kaninyo og panginabuhian. Nak, papadayon jud, paningkamot. Kaya ako magasuporta kanimo sa imuhang pagtuon nga makahuman jud ka. Kaya para ka na imong hinigugma, kaya nahigugma man jud ka kani ana. So padayon na siya, uban sa imong pagtuon. Naluna ko siya, kami lang duha mag-istoryanay. Unya, siyempre ang amung relasyon, mura man lang may og barkada. So aron di siya maulaw, isultin niya sa kuha og unsa ang hinungdan nga nung pagsulod sa ano inspirasyon pero wala man nagpasabot nga naalay mga limitation ako silang i-remind pirmi siguro na. Bata pa man siya so bata pa man siya dili sa dapat siya mag-uyab din kabalo pa siya sa iyang priority o dapat
hatagan niya importansya ang ginahatag sa iyang parents kay gasikap iyang parents para sa ilaha makyog sa iyang mga manghod. So kailangan niya na i-focus sa iyang pag-skwela para dili niya maapektuhan iyang ang iyang grado. So, ato agyong naon-naon nga muranig traffic light ang ato, muranig traffic ang ato ang kinabuhi. Naatay red, go, naatay red, yellow, and green. Red, undang sa takaon sa ato kung asa, kung unsa ang ato ang seatbelt, kung asa kita nagkamali, yun, tanawang yun ato asa. Yellow, anda mo na ito itong kaugalingan kung sa pwede mahitabo, kung saan ang pwede na itong mga panghimuon para ma-okay ang atong kinabuhi. Green, kung naan na ang green, di rin na ito himuon ang tanan. Sakit man o dili, naman tayo sacrifice o wala, ato agyon siyang himuon. Kabalog yun, kabalog yun ang ato ang mga ginikan ng sa'y maayos sa tuwa. Pero, kung ato ang ipalabaw ang ato ang kaugalingon, ato ang gusto gyud nga mapabilin gyud ang ato ang gugma sa isa ka tao, itay ato balance ang ato ang sarili. Makabalo man ta kung mabalance sa ato ang kaugalingon ato mga responsibilities sa dili. O kung dili man galing nato mabalance, then stop. Because sama silang giingon, true love waits. Atong nakita sa atong mga gipang-interview ang ilang side sa atong story. Ug akong nakuha nga kinahanglan, it actually boils down sa parents. Kung unsa gid lang himuon sa mauna nga sitwasyon. Knowing na katong nga pamatan-on si Maki naa pa dira sa balay o sa panimalay sa iyahang papa. So muna siya, ato na siyang tagaan og kanang dugang napud na pagtagad. Ma'am aplikador, basi napakay gusto ikatampo? Okay, kung ako ang amahan, ako gyud tagaan og dako nga pagtagad. Actually, kung naay mga problema mahitungod sa love affairs sa atong mga kabataan, sa pagbaba sa grades, dili lang na sala sa bata. Nagyud na sala ang parents. Kaya nga naman, kulang man gyud na siya mga paglaom og follow up, kulang na time with them, kulang po, siguro sila, mahadlok po sila magpangayo og tabang sa ilang grado, og nahadlok yun sila about sa ilang relationship. But kung naamoy close relationship, kumustahon na to, every day yun na siya. Ang time with your children should be every day, every minute. Kaya actually, mga kapaglaom, kung nag-eskwela na ang bata, mas daghan ang panahon niya sa school. Believe it or not, di ba? Pila na lang jud ka hours ang imong kauban sa pakiguban sa ila, and then after which, usahay matulog na sila or mag-study. So ang time nga you are with them, you have to give time nga i-guide sila, unsa ilang problem, labi na sa ilang love affairs. So pangutanog jud kapag laong Dave o Badge nga, kumusta man imong love affair, anak? Ay, pangutan, ginapangutan naman naman mo mga anak. So, I believe nga effective kaayo kay musulti mangyut sila. So, may nga sila nga, mami na ako'y crush. Okay, ang babae na mo, mag-abot na siya ipakita nga mga, ano, mga greetings, just like that. So, they are very free. Very free. So, makakommunicate sila sa imuha, sa ilang problem. So, kung about sa grades, ma-improve yun na siya kung naay guidance sa parents sab. Nindot kayo biyanan, no? Kay dugay na po na ako na-realize nga dugay kay ta atong time nga ginaspend sa eskwilahan, sa mga classmates, mas sa unang panahon, katong wala pa'y COVID pandemic, wala pa'y online classes, dako kayo taog time ginaspend sa ato ang mga classmates, mas kilala ta sa ato ang mga classmates, dako kay tag time ginaspend sa atong teachers, pero less lang ato ang time nga ginaspend sa ato ang pamilya. That is why it is very important gyud nga mag-catch up gyud ang pamilya and talk about things. Gusto nako i-piggyback tong giingon ni Pastor kaganina kay supportive kay siya sa iyang anak, kuyugan pati kag panguyab. Di mo malain ana mga kuan kapag laom, kuyugan pa mo ni Pastor og panguyab para lang gyud nga dili mo mawala sa inyuhang direction. Part siguro ana pod ako ang maingon nga we should have commitment sa ato ang mga ginikanan. Dili lang nga they will exert effort. Dapat sa ato ang part we should commit something kay ang pagbaba sa grades, dili ba na expectation sa ginikanan? Yes, I really could not agree more sa imong giingon kapag laom, Dave. Kinahanglan, Nakuratan gyud ko. Sige, padayon. Oh, I really could not. Sama sa kong giingon, dili jud ko mo dili sa imong giingon. I think
ang kaninga pandemic, I don't know if you will agree with me, mga kapaglaom nato dira nga, tungod aning COVID, because we are stranded sa atong panimalay. Sa among panimalay, because before, there was never a Sabbath na kami, o akong mama, o akong manghud, nakasimba kami. Pero tungod kay niabot ning COVID, we were locked down sa among balay. We had this morning, nightly opportunity nga maka-worship kauban mi, makasimba sa Range Ground SDA Church. Because before, tungod sa kabisihon sa mga pamatanon, dili gyud na namo mahimo, mga kapaglaom. And I'm really happy nga, tungod, dili man sa nagpasalamatan nga naaning COVID, but what I'm trying to say is that, nagkaroon ta og family time. I don't know if you will agree with me sa kana siya nga side sa ato ang tungod aning COVID. But before we look into that, naatay pangutana, mga kapaglaom. Gikan kini sa Facebook, there, gikan kay Tham Grant, his question is that, when is the best stage to have a relationship? Is it in high school, college, or 40 na? Pastor Miado, atong pangutan-on, atong youth director, kanusa man daw, Pastor, ang pinaka-the best time to have a relationship? Actually, kapag laong buds, I'm always emphasizing to our young people that we should engage in dating. Dating. So, to have a relationship, I think for me, a relationship has a right time. Not actually nga mag-40 na ko, mukalis na ko. Kaya actually sa tinuod lang, no, I don't know, I think it was an infatuation. It was a not true love. Actually, nanguyab ko at the age, sa grade 6 pa ko, nanguyab na ko ako. Wow. Oh, mga kapaglaom. Uyab na ko. Kuyaw ni grade si Pastor. Ko, pero at this time, maybe let us assist our young people, the right timing, the right time, nga manguyab sila, tingali, siguro madiscuss na to later, nga dating first before courting. So, in a nutshell, ang atuang discussion kay Luloy ug ang kay Maki, nag-focus, ato ang nakita nga ito ang mga panelists, very supportive sa ilahang mga anak, and they're willing to help sa unsa man ang ilahang matabang para sa ilang mga anak, aron nga dili sila mawala sa ilahang path. Ug ang giingon ni Pastor kaganina, no, nga katong grade 6 pa lang siya, nagsugod na siya og date, and he would suggest nga mag-date before mo adto gyud na sa seryoso nga courtship gyud. So dating, mga igsuon, dili nato na siya i-misinterpret, no, nga mag-date, mag-holding hands, lakaw-lakaw sa garden, walk in the park, dili na siya ingon ana. Dating could be ato ta sa AY program, sabay ta sa AY program, mga ingon ana. And very important ang level of maturity. I would say iba-iba ang kanang edad kung kano sa mag-mature ang tao. And it is very important na, nga kung musulod ta sa ingon ana nga sitwasyon kanang courtship, ang kanang atuang level of maturity na ana sa sakto kay para maka-decipher na ta kung unsa ang tama, kung unsa ang mali. So ako ang yata kay kapaglaom Vaj, yes, kay excited na siya sa sunod na to nga discussion. Yes, I'm really excited to tell you, kanig yung communication, mauni siya ang pinaka-tricky nga minefield to navigate. Disod kaayo kung kanusa ka musturya, unsa imong istorya, o paunsa ni mo istorya. Now, tan-aw na to ang kinabuhi ni Mary. Kani si Mary, tungod kay nakita niya ang iyang amahan, nga gikasab-an ang iyahang kuya, tungod sa pag-uyab-uyab. Karon hadlok siya. Iyang gitago ang iyang relasyon, ngadto sa iyang amahan. Now, the question is, unsaon man nato pagstorya sa atong mga anak about aning pag-uyab-uyab or kaning dating? Asa nimo na ihatag ang pangutana kapag laong badge? Magunahuna ko, murag si Ma'am Nerissa. Okay. Sa case ni Mary Manggo, di ba nakita ni iyang brother nga si Maki nga, he was scolded. So normally, kita nga mga tao, bisan kita ha, adult na siya, nata, may fear ta of being embarrassed, di ba? Di tang gusto ma-embarrass, we wanted always positive na mga appreciations, na mga words. So definitely, normal yun to sa part ni Mary na
di po siya musulti, kay basi po siyang kasab-an. Tinuod. So therefore, sa ato po na mga parents, no, sa ato nga mga parents, kinahanglan mang good po, nga katugan ngayon ni mo, nga how to navigate communication. Sa unsa mga pamaagi, it would always start at the early age. Kadili maguna siya nga overnight process lang, no? Kung nakita siguro ni Mary, kung ang foundation ni Mary sa early age pa siya is kanang open ang ilang communication sa ihang parents, kanang kung naa sila yung mga activities ba, free ang bata mo to. Yes. Kung si Luloy ba, ginatagaan niya chance si Mary to talk, to open up, to allow Mary nga kanagani may mga annoyances, free siya, may mga ma-unburden niya iyang mga feeling. Kung ma-feel to ni Mary nga iyang father is mo accept og mga ingana, I'm sure di siya mahadlok. Pero sa case na to nahadlok siya, so therefore kita mga parents, ha, kita yung mga parents dapat dili pimanintita nga kanaganing the moment nga isulti mali. Kanabang we always exercise authority. No, i-avoid yun nato na, or else ang atong mga anak, dito na sila mangita outside of the family. Kasi dito nila ma-feel nga, naay maminaw. No, may maminaw jud. So, we love to be listened. Yes. Diba? Mauna. So, kato kay Mary, sa ato ang mga parents, kinahanglan jud more time of listening, even if it hurts, kana marag frustrating sa ato nga father, kasi Luloy baya, honor pupil siya, honor student siya, sa iyang kabatanunan. Yes, tama, so, mahadlok siya nga ang iyang anak, the same thing will happen with Maki. So, si Mary, di siya musulti, kaya kasabaan siya. So, dapat, at the early stage, mga ginikanan, at nagyud nang ipafeel sa itong mga kabataan na they can open. No, they yes. can open. I hope, something. I hope nga nabatian yun sa tanang mga ginikanan karon. I hope nga daghan kay ginikanan nagtanaw, kabalo na mo kung unsa yung buhaton. Yeah. Tinood. So, yeah, but day before ba, madumduman ako among anak nga si Joyce. He was in, kanang high school pa siya. Oh, actually, nag-open na sa ako si Joyce nga may mag-court sa iyaha, may mga ana-ana. So, gisultihan na mo si Joyce. Ngayon, anyang may tabo kung di ka mag-focus. Until nag-college si Joyce, ako actually gitawag-tawagan niya, ma, nang anik. Sige na, kung kaya dili maaffected ang imuhang grado, okay lang. Manging ana gani, they can freely open up kung dili dayon sila kasab-an. Tinuod gid na siya, ma'am. Actually, what I think is that it actually boils down kung unsa ang atong relasyon sa atong mga anak. Kay ako dili pa man jud ko minyo og wala pud ko uyab. So, siguro pag moabot ang panahon, magamit na nako nino. Murag announcement. Kung dili ta mag Kung dili ta mahimong sumusunod ni Pablo, no? Pastor Miado. How about you, Pastor Miado? How can you define a healthy relationship para lang sa imuha? Actually, during this pandemic, it's a blessing gihapon sa ako because I discovered my two sons. May mga uyab galit sila because very secretive ni sila sa ako. But to my wife, sa nanay nila, very open sila as far as kaning uyab-uyab is concerned. But anyway, after that, when I discovered yun asa lagi mga uyab, then ako sila gi-assist, ako sila gi-amigo. Karon, kami na ang amigo, kag kami na ang nagaplano. So, ana day Pastor Miato. Yeah, very open na sila sa ako. And, yun na dad, matusin ko, sige, pila sila nga pa kaunon dito sa imong uyab, kay tagaan na ito para pakaon. Dapat supportive youth ang parents. A healthy relationship, you know, is always open communicating with each other. No, much more nga ato gid ni mapa unsa mani kay kamo mga kabatan-onan siguro mas magulang kami nga maginikanan, and we parents were always right as far as this thing is concerned because murag na una-una kami, and tingali we can say nga very healthy relationship if you, kamo mga bata, kita, maghiusa ta alang sa pagplano sa inyong kaugmaon. Thank you, Amen. Pastor. So, ato ang gusto na ko balikan, ayun niya na ma'am, ako tawagon si Ma'am Mercy Unya. Gusto na ko nga mabdunggan ninyo ang perspective sa anak, no? Kay kitang tanan diri, nahimo mangitang mga anak, pero dili tang tanan diring unom, mga ginikanan. So, exempted mi ana. So, karon gusto gyud nako nga makabalo gyud ang mga ginikanan. Let's get real. Pag masuko gani ang ginikanan sa ani nga sitwasyon, katong sitwasyon ni Maki, nakita ni Mary, kung ako si Mary, I would do the same thing. Mahadlok gyud ko.
mo open up, madlok yung ko mo istorya. And dili na siya nato pwede nga kanang muna siya ang expectation. Every time nga na ay masuko dera sa sulod sa panimalay, mo yun ang expectation. So naadyo ko'y kanang dako kayo nga pangutana ba? Nga nung magyod ginikanan, nga kung masuko, yun yung magyong ibalandra sa tibuok pamilya, nga mabatian sa tibuok anak. Gikan sa bunso, una, pangalawa, pangatlo, pangapat, kabalog yung tanan. Di ba naatay rule of thumb sa ato ang sagawa sa ato trabaho nga, when you reprimand in private. And when you appreciate in public. Pero sa balay, neglected yun siya. Nga ginikanan ko, sugyo kay mga saba nga makabati yun ang tibuok pamilya. Nga namang yun mo mga ginikanan? Atong patubagon siguro si Judge kay grabe yun iyahang kuan. Sa mani mo yung kaingon ani Judge? Murag, dili yun ko guilty na Dave, kay isa raman akong anak. So, bisan pag magsug akong tingog, although I never do that also, no? Tama gin po na, no? Sa ako mga natunan kay Ate Mercy, sa gamay pa ko, magatun siya sa among simbahan. Lecture na siya lito about family life. Sa pagdisiplina sa kabataan, butang ta, nagkamali yun, no? Doon nag-isipyat ang imong anak. And every time you impose discipline, do it in love and with love. Di ba, ma'am? Mo ginaya mo gisulti sa una ba? Oh, Judge. Oh. Actually, it should be... Itaganap dyan si Ma'am Mercy kay kini iya yung expertise. Okay. Basta nga, ang bata man God, og iyang nasabtan nga ang tananim mong ginasulti, ginahimo is tungod kay nahigugma kasi, dili nga suko kasi iya, pero nahigugma kasi iya, masabtan gina niya. But kung sa imong pagbadlong, mag-una ang kasuko, tendency is ang imong anak mag-develop og resentment sa imo, eventually, magkalayo ang inyong relasyon, mawala ang open line of communication, mawala ang trust, magkalala ang inyong relasyon as parent and child. Yes, tinood yun na siya, Judge. Coming from my experience, mga kapaglaom, no, akong papagyod kay stricto kay sa katanan. Dili lang halata, no? Magan kay mag-comment ra nga, akong papa, grabe yun kay stricto. Pero sa akong mama, ako kung mahimo po kong parent, sunod panahon, ingani po da akong himuon. Yaming giingnan at an early age na, dili ko mo reklamo or wala ko ikaingon kung mag-uyab-uyab mo so long as dalo ninyo dinhiya sa atong panimalay. So dito siya, kay namatay naman akong papa katong bata-bata pa ko, so dugay na nga panahon, pagkamatay sa akong papa, giingon to sa akong mama, murag nakaanak ko nga, hala, akong mama, naagid siya'y pagsalig sa ako ah. Nga gipadako ko niya in accordance sa kanang atuang Christian standard. Nga naa siya'y pagsalig sa ako nga, dili ko maghimo anak nga butang na kanang dili mayong himuon sa isa kabatanon. So mauna siya ang ako ang nadala, hangtod karon nga nadako ko mo siguro nga sa ingon ani nga edad, murag, pigado gihapon, ma'am, no? Atong ihatag ang panahon. So, seryoso na kayo siga pag laong badge. Yeah. So, ako na lang yun ang mag-host din mga igsuon. ang atuang kapag laong, kuan yung gayo, no? Kapag laong badge, atong co-host kay kanang passionate kayo siya sa iyahang mga kuan sa discussion na to karon. Pero gusto na ko balikan si Mercy kaganina. Yes. Kaya naagot to siya, gusto nga punto nga ihatag. Okay. Katong gi-comment ni Judge, actually, ang love, kind of love nga ihatag talaga sa atong mga kabataan is unconditional love. Whether good or bad sila, love gihapon na nimo sila. And there should be forgiveness. So, sa diha nga, ang chain reaction to eh, from Maki to Mary to May. So, ang mahitabo ni Ana, magtago-tago yun na siya. But then, usaon ni muna siya nga ma-unwind nga dili siya magtago-tago kay na nagkabalog yung kang mga stage ngayon na nag-sweetheart na siya. So actually, it will really root up sa parents. Ang parents yun ang mangutana yun, have a good relationship, no? Kay atong giingon nga niya ni Pastor Miado nga unsa ang good relationship, actually, ang good relationship, actually, kinahanglan o unconditional love and forgiveness and acceptance.
kana sila nga mga butang imo gyud na siya ibutang kay dili man gud perfect ang tao. Tinuod. Ikaw man kani nga ginikanan dili ka perfect. Nagyud kay mali nganong naginana. So ang ato nga situation kay Mary, ato na siyang i-consider judge because naa siya effect dito sa iyang kuya. Di ba? So ipakita lang gyud nato ang atong love. By then ang bata po magsulti na siya sa iyang feeling, daddy. Yes. Papa, ako ba yan? Correct yun na siya, ma'am. Mugid na, sumuupod na ako nakita sa amo ang mga kapaglaom nga, open gid me sa amo ang mama. Maskig ka nang naman po kuy staff father, mas open gid me sa akong mama. Pengon kaning sa kaning uyab-uyab. Now, we have a question. Gikan gihapon kini sa Facebook, gikan kay Bebe Chris Salvano. Ayang pangutana, unsay buhaton sa mga ginikanan nga ang uyab sa anak dili pareho og relihiyon. Now, Pastor Miado, kay naguyab-uyab naman imong anak nga si Hans. So unsa man pastor, kalimbawa dili Adventist ang iyang or dili same religion ang iyang uyab. I would deal it biblically in Genesis 28, you know, when Isaac advised his son Jacob, sinila, don't marry Canaanite. But marry the daughter of the brother of your sister. So, according to the Bible, Jacob obeyed. About this. Kay ingon niya, you are an Adventist and Mary a Seventh-day Adventist. And that's true. Pero kung nag-uyab na sila, nag-uyab na, unya, dili pareha og reliyon ang iyang giuyab. So, sakit biya nga naana sila'y lapad, luag, taas ng mga kasinati, mga relationship, unya, pabulago na to, kay dili sila pareha og reliyon. So, tingali, in times like this, ato i-assist gyud ang duha kung asa unsa man gyud unsa man mo pareha mo unsa man willing ba ni siya nga magingani siya willing ba ni siya nga mo balhin sa siyang reliyon or unsa man if he or she is willing, why not? Gusto po nako mo piggyback ana. Go ahead, ma'am. Yes, kapag laom Dave, ako lang i-share. I hope I was planning talaga nga tawagon ang individual. Kaya last Sabbath, nami question about this family, kaning love courtship. Si Attorney Edsel Lim, I hope you are listening, Attorney. Akong gamito ng imong illustration sa imong pag-lecture dag, i-request ka. Ingon niya, nakoy upat nga anak, lalaki ra bagyot tanan. Ingon niya, pero abi ninyo mga bata, gagmay pa, judge, baby pa ba itong pinakagamay? Pero abi ninyo ang sayang gisulti. Karon pa nga AIDS, Dave, iyan ang kinasultian ang mga bata about love courtship. Isultian na niya kung mangulitaw man gyud mo, Adventista, kapareha gyud mo religion. But, ingon niya, kung di mo kapareha og religion, hala, ipakilala sa amua ni daddy ninyo, kay ato na silang Bible study yan. Thank you, ma'am. Siya. Good point. Gito siya, no? O gusto po na ako ipigibak tong giingon kaganina ni Pastor Wilney about sa... about sa pag-answer niya related sa kung dili kapariha o relihiyon ang hinigugma sa iyang anak or ang unsa na dili kapariha og relihiyon ang karelasyon. Mga igsoon, siguro I don't know kung pipila lang sa atoa ang nagunahuna nga dili lang ang atoang love ang atong isettle pag-abot sa relationship. Dili lang nga love na ko na siya, love ko niya. Okay naming duha. No.
because even Ellen G. White sa iyahang letter sa iyang anak nga kay kisa to kay Edmond o kay Emma katong gikasal a year after sila gikasal niingon siya nga ingon ana lang permite ang isettle sa tao ang ilang gugma sa matag usa apan wala nila ginasettle ahead of time ang ilang differences if they're willing to compromise if they're willing to understand each other and that is why permite sila mahulog sa mga trap sa kanabitaong relationship nga way lami pagkahuman human og kasal wa na ilami because wala din nila nasettle alang differences ahead of time ang ila lang gibati ang ila ra gyud kasing-kasing puro ra gyud kasing-kasing. Pastor. Kapag laom, Dave, no? I would like to quote, I'm sorry, Judge Seviso, because si Judge, naani say igsuon. Ang iyang igsuon, nakabanaog non-Adventist. Doon nga nagpabaptize siya, pero, lahigid ba? Pero this, I'm always bringing this iyang story sa mga young people. I said, that engineer nga nabana sa iyang igsuon, I'm sorry because he passed away. Nabana sa iyang igsuon, it is one of the million. Because grabe may good kaligun ang iyang magulang. Dili kisa papildi as far as religiosity is concerned. So nahitabo, ang bana sa iyang igsuon na devote sa iyang kinabuhi sa Adventist, nahimo sang church leader, nahimo namo ang association Amen. President before Amen. He died. So I said to all young people, this is one of the million nga mga panghitabo. Remember, mga pamatanon, religion matters. Pwede ko mag-react, ana? Oh, sige, go ahead, Judge. Murag background, no? Actually, again, no, going back, kay sa among mga mag-igsuon, manggod, ako, ang akong asawa was a Catholic, no, before me nag-asawa. Kato akong sister po, Katoliko po to, third degree na Knights of Columbus, no? Taas, no? So, leader pod sa ilahang simbahan. Pero ang akong parents, kilala ka ni Ma'am Mercy, kumari niya pa, no? Even if gustuhon man nila nga mga Adventista gidunta ang maminyuan sa ilang mga anak, ambot nga pipila gyud sa iyang mga umagad, mga dili Adventista. However, sa among family nami, gathering regularly every year. Ang akong mother will never hesitate. Akong father pod will never hesitate. Iyagid ng tuluan. Tuluan. And in the case of sa katong akong igsoon, akong sister, actually, akong mother, nagsugod, ang nakapadaogid ato siya, ang iyang anak. Nasanang anak na sila, niana na siya, ang giginan siya sa anak. Daddy, mommy, kuya, and me will go to heaven. Maiwan ka dito, ang papa in town na kulbaan. No, I will go with you sa heaven. Muna na himong Adventista. Amen. So i-hold sana siguro nato ka nagkainitay na yun, yes. Gusto na yun nato, no? Expound more ang ato ang discussion. At this time, ato asang tanawon ang ato ang gi-prepare ng mga reaction videos. Sa imong karelasyon karon kung kinsa makana siya. So gusto na mo makilala. Aron nga makilala po namo kung kinsa na siya. O kana ba, maayo ang iyang pamatasan, maayo po ang iyang mga ugali, pag-amuma, pagtagad bilang kami iyang mahimong ginikanan Sunday. Nga kung ikaw gusto po makilala namo nga magka-respeto. So ang pinaka-importante, respeto lang yun ang among ginapangayo diha nimo. Atong hangyoon nga ayaw lang tago-tago ah, kay walay problema na ang importante ayaw lang sa agsulod ni anang butanga kanang dapat dili niya taguon ang iyang relasyon sa iyang parents kay iyang parents ang nakabalo kung sa jud ang dapat niyang himuon ug ang parents lang pud niyang maka-advise sa iya ha kung tama ba na buhaton to niya at the very young age. For me personally, I've never been in a relationship before because I've always been open with my parents. So I think it was really the wrong move or the wrong decision to make, especially since she is still in her teen years and she still has a lot to learn when it comes to experiencing relationships or experiencing love because
at that age, you are very impulsive and aggressive, so you can make the wrong decisions when you are with your secret boyfriend or secret girlfriend. So I think that teenagers should always be open with their parents. And for the parents' side, I also advise them to not be too controlling or possessive or too overprotective with their children, because that might cause their children to become very distant towards them. So it's not just all about the kids or the teenagers. It also takes the effort of the parents to become understanding and patient with them. Kaning topic, the relationship is really broad, mga kapaglaom. Ug nakita nato kaganina ang side sa mga pamatanon, side sa mga anak. So nakita ginato nga dili gid kinahanglan nga sobraan ta ka controlling as a parent. Now, going back to you, Judge, unsa man tong imong story nga naputol gaina? Mao lang ito, no? Grabe kagahi nga tagadakong simbahan. Nagapaminaw po dahil ka na mag-worship sila, natin sa kwarto, natin itong iyong asawa ganak sa sala, naminaw po dahil sa leksyon. So, napuli natunan until eventually siya naginangayo o nag-request for Bible study, and at that time, murag si Pastor Miado ang district pastor dito sa Ilaha. No? And murag, ang nagbautismo ikaw ba, Pastor? Dili, no? Diri na siya sa tak, diri na siya gibautismo sa Esperanza. Sa Esperanza na. So, mga bagay na yung ana, no? Kanang pangutana nga, angay ba? Actually, unag yun ilho ni mong imong kaugalingon. Kaya ako personally, kana akong asawa, as I mentioned earlier, dili po na si Adventista nga nagkauyab mi. Before her, napod ko'y mga nauyab pod nga mga dili Adventista. Ang mga, ha? Daghan yun. Daghan yun. Ambot, eh, na siguro, no? The grass is always greener outside the fence, no? Pero, katong mga nangagin akong uyab, just like what Dave said, mas maayo nang sa uyab pa lang mo, inyo na gid nang isettle. So, katong akong uyab sa una, she was a lawyer, dito mi sa at tumi, bisita mi dito sa Ilaha sa Aklan, Kalibo. So, Sabado, simba mi sa simbahan sa Adventista. Pagka Domingo, natural, sinamahan kita sa simbahan nyo. Samahan mo rin ako. Of course. So, uban na nako siya simba dito sa ilang katedral. Pagka Domingo po. Pag uli, ana din siya. Babe, kita mo simbahan namin, no? Maganda, malaki. Oh, ana gyud, no? Pero eventually, mo gihisgutan na mo murag sa akong pag-analyze murag malabo gyud, no? Malabo gyud nga biyaan niya ang iyahang relihiyon. So niya na ako sa akong kagalingon, kung ako ning ipadayon murag akong makita kung pwede nga makaya nako nga i-handle ning sitwasyon ambot lang sa akong mga anak. I was worried unsay mahitabo sa akong mga anak. It's going to create confusion sigurado sa mga kabataan. Nga ako, mao na yung akong pagtuo, siya ingana. So in order to save my children sa posible nga problema later, ako na lang iprangka. I think this relationship is going nowhere. Murag dili kita mahimong isa, because ang marriage is two shall become one. But in that situation, murag makita na gyud nga we will never be
1. Wala gud mi paadtuan, Pastor, based sa ay, judge based sa imuhang gi-mention gaina. Ako pud naapod ko, I really want to give emphasis sa kanisya. Marrying a non, I mean, not with the same religion sa imuha is not a sin. What my takeaway in this part is that if you are strong enough, kung kaya gini mo nga panindigan, uban sa tabang sa Ginoo, magminyo og dili nimo same og religion, then go for it. Ingana po akong stand judge. Pero ang akong reaction gini ha, ingani po ba, Sister Bats, no? There is wisdom sa gisulti sa balang kasulatan, do not be equally yoked with yes. unbelievers. Magbangi, manggani mo nga pariha mo pagtuo, how much more kanang dili. How would you make your home become a heaven on earth? Kung matag-adlaw, magsigi mog bangi. Ang iyang kinanaan, ingani, ang imo, ingana. Gusto niya magluto og ingani, dili po di mo pwede. Di ba? So, how would you make your home on earth become heaven? Or unsao ninyo nga mahimong usamo? Kung from that time pa lang, nakita na nimo nga murag, imposible nga mag-isa mo. Tinuod. In my case, kining akong wife karon, I made that open sa iyaha. I made that open. So without me forcing her, siya na'y nanawag kang Pastor Casio, magpa-Bible study. Oh. So in a nutshell, siya na'y nag-request, no? Kay Pastor Aplikador, magpa-bautismo, gi-invite na lang ko mo tambong. In a nutshell, murag ginaingon nila nga, win a heart, win a soul. Win a soul. So gusto na ko balikan ba, katong naitabo kay Mary, kay nagkalalum, nga nagkalalum atong discussion, nalimta na to si Mary. So gusto na ko pangayoon ang kanang insights ni Ma'am Mercy, kanang effect sa kanabitong pagtago-tago ni Mary. Okay. Ang nakabalo ko mga kapaglaom nga dili gyud maayo. For sure, kung ikaw ginikanan, dili gyud kaganahan ana. So ang tambag sa atong mga kapaglaom, kanamang gyud na siguro. No, nagyud na possible. So ang tambag sa atong mga writing sa Lanshu White o nakahibalo kita nga mismo ang Ginoong Hesus nag-ingon, no, sa iyang own writings on the table stones, Pastor, di ba? Gi-write na niya, thou shalt not steal, di ba? So ingon niya dito sa comment sa kay Van Pelt, Nancy Van Pelt nga libro nga ang comment niya dito nga even relationship, affections, and love, when it is kept secret, is stealing. So, ginakawat yun na ni mo, ingon niya dito, just like gisulti sa Ginoo nga thou shalt not steal. So, dili gud na nato himuon, mga batanon, no, mga kapaglaom nga mga batanon, nga paminaw gud karon, na dili gud nato taguon. Ato yun na isulti sa atong mga ginikanan, kay ang iyang advantages, daghan kaayo, maka-guide sila, maka-advise sila sa tua, and then just like the relationship nga giingon ni Pastor Miado, mahimo na siya nga close relationship. So akong i-repeat niya, Dave, tung akong giingon nga kaning about sa courting, di ba, sa atong love courtship. Kung himuon jud ang fundamentals or dapat nga sundun sa love courtship, seek ye first the father and the mother, and the daughter shall be added unto you. Maglisensya yun. Pastor, just like that, di ba? Pero ma'am, ang ako ma'am, katong istutin ni mo ganit, that will only happen ka ng imong anak, mo istorya sa imo, if open ang inyong communication. Yeah. If, yes. Yeah. If nasa trust sa imo, kumbaga, established na yun, which is why, kita as parents, that's a challenge. How do we develop that kind of a relationship sa atong mga anak nga they will be that open sa atoa, they will be that willing to tell us even their dark secrets. Tinuod. So, I think it will really start sa atong mga bata pa lang sila, mga atong mga guests. No, kinahanglan gyud as a parent, bata pa lang, nga atoa gid ni siyang tagaan og pagtagad. Kaning gamay nga panahon nga atong spend, maybe through worship, kada buntag o gabi, hatagan nato ni siyang pagtagad aron, matagaan pod nato og kanang maayong pagmayma ang atoang mga anak. So naapod tayo text question karon. Sa dili pa, ating yes, Pastor. At least, matag ko ang biblical principle. Because the bottom line sining ato karon nga ni Mary with her father is
ang open communication. So sa atong mga ginikanan, ang advice sa Bible sa ato is found in Deuteronomy 6 verse 7. Ingon niya dito to our parents, let us talk to our children when they are sitting at home. Sa ato pa, istoryahon na to sila, no? Dili nga kita lang pirmi nga mag-asawa mag-istorya. Let us include our children and talking together. Let us talk to our children in when we are sitting at home, when we are walking along the way. Ato sila istoryahon, dadon na to sila sa mag-shopping, mulakaw sa church, dalo na to sila. And when we lie down, mga ginikanan, ayaw gyud unaha ang asawa, urbana, unaha ang mga kabataan. No? And the last advice is, when we get up, sa ato pa, sa dili pa ta mo adtong trabaho, mo istorya ta, mo worship ta, magpasalamat ta sa Ginoo, together with the whole family. Yeah, oo. Actually, okay. Buds, oo. Actually, ay, okay lang, sige ni nang. Okay, actually, buds, bisan, kay karong banggod na atay mga anak nga nag-school outside, di ba? Dili sa tuwa diri nga residence. So, bisan ing ana, kanang open communication, dapat bisan gani sa text, sa call, na agyud time. No, na agyud time kay, oo, na agyud in a day, na agyud time nga you have to communicate with your children. Para ang inyohang line of communication open permanente. Kanabang, ipa-feel po nato sa ato bang anak na, sa atong mga anak na, we value them. And so you trust them. Yeah, oo, we value them. And kanang sa mealtime gani, Nina, nga, dapat kung naa sa pagkaon, walay mga gadgets. Yes. Kaya usahay, oo. Agreement, gina na dapat, ma'am, oo. Mo gina, mga sa atong, especially sa youth, no, you will also become parents. If you are used to have your gadgets during mealtime, karon palang itrain na gyud na. Kasi kung you will be used to that, pag naana mo'y kids, no, ang kids manggod, they are so observant. Oh, okay. So therefore, karon palang youth, magiging parents pod mo, avoid during mealtime, do not hold your gadgets, have conversation with the parents, with the whole household. Ma'am Mercy? Okay. Mga kapaglaom and ani, bisan pa natay, that's good, yung advice, no? Natay open communication, we should be having bonding. Pero, ang kabalugyo ko, aning case ni Mary, judge, is, kita gyud mo una, mangutana, kumusta mo mga anak? Unsa man ang inyong problem? How about your love life? Anaon jud nato na siya para free sila nga musulti sa ilang feeling, di ba? Ikaw ang mag-initiate, Nina, ikaw, no? Ikaw gyud mag-initiate sa inyong open communication. Ikaw mag-create og atmosphere of openness. Yeah. Correct. Okay. So, mauna siya, mga kapaglao, mga ginikanan, okay? Kaya usahay, wala gyud tay panahon para sa atong mga kabataan. Tinuod. So, ang bottom line, ani, karon is it actually boils down sa atong mga parents on how we are going to have a healthy relationship dira sa ato ang panimalay. Now, we have a question. Text question kini, mga kapaglaom. Effective bagyod ang rules nga dili mag-uyab-uyab hangto dili ka-graduate og college? Motoo ba mo, ana? Judge, unsay mo ikaingon, ani? Depende siguro. Na may uban nga wag yun naka-uyab, wa mag-yabon ka-graduate. Tinood. Okay, judge. Pero na po yung mga elementary pa nag-uyab, nakagraduate mag-college. Tinood. No? My point is, morging gani siguro, depende sa tao, no? Depende sa imong maturity, depende sa imong giunsa nimo pag-handle ang relationships. Because, usahay, no? Kining mga wagyo nakagiog relationships early, they have difficulty of, kumbaga, mag-adjust sa relationship. Mauna pag-abot sa kaming yun, masyak, uy, nga ni Denning na ikarelasyon. Although, one good thing po sa kanang mga wagi lang giuyab, ang giuyab rapod yun ang naminyuan, at the end of the day, nothing will haunt you kung unsang imong kagapon. Tinuod na siya, judge. That's one good thing. Pero kung bahin lang sa kanang mag-graduate bagid o dili, murag, depende ragid sa tao. Depende ragid sa tao. Pero judge, normally, naghatag magot or nag-set ana nga mga standard, ginikanan. Yes. So kini mga ginikanan nga ang ilahang belief na aragid sa sulod sa kahon, mangayo kog advice sa ato ang panelist, unsa man ang inyuhang advice sa mga ginikanan nga ang ilahang perception nga inani ang atong prinsipyo
kung dili mo man sa pag-eskwela, dili gyud kauyab. So unsa man atong advice ana? Or naipaisugpon ana, dili gyud ka makaminyo kung di nimo mapaeskwela ang imong sunod na eksoon. Okay. Kana noon murag mas okay na, ma'am. Pero kanang sa uyab lang, uyab. Kay og minyo, og eskwela pa ganiya, di pa ikapakaon gyud mo kaugalingon. Minyo na ka, no? Okay. Actually mga kapaglaom, wala gyud rule nga mag-graduate ka una before ka nga mag-uyab. Wala gyud na rule. Dito sa writings na Alan G. White sa Messages for the Young People of si Nancy Van Pelt sa akong pagbasa sa mga books, no, about love courtship, wala chuy age nga mag-start ang courting, ang dating, ang relationship, maminyo, wala gyud fixed. Kay nagsulti siya dito, ang age of dating and courtship, mga kapaglaom, is naa dinha lang sa duha, physical and emotional. Once ingon niya nga you are emotionally mature, that is more than 100% sa imong maturity sa physical. Bahala na ang physical nimo, dili pa kay ka mature, no, pero sa emotional nimo, kay actually that will rule you, ang emotional nimo, whether you can accept, whether you can adjust, no, sa imong relationship o sa mahitabo sa imong love life. So sa experience ni Pastor Miado o sa ako po, di na lang nako i-relate, nakita naman ang akong results sa among family. Actually ang anak, they started when they were young, no, but guidance lang Jude, and we always appreciate them. Akong girl, ingnan nako nga anak, it's very appreciative sa imuha yung nako ka kanang nabito mag court, Dave, no, sa imong anak, malipay baya ka? Tinuod. Kaysa wala, di ba? Maudyod, ma'am, feeling na yung murag, unsa man ni akong anak, na problema sa iya, ha? Or unsa ba? Naapay pangutana, ma'am, ba? Kini common magyud ni nga nahitabo sa daghan ng mga panimalay. Kana mga nagtago-tago og relationship, gipa-eskwela sa ginikanan og tarong. Kini gusto na akong mabatian kung unsa ang pagbati sa ginikanan or unsa ka ang inyong batiun kung nagsalig mo sa inyong mga anak pero nagtago-tago sila relasyon human wala pa nakahuman og eskwela ni kalit og minyo. Dave, na ako experience 14 mi nga anak, tulo ang lalaki, 11 mi nga babae. Na ako igsuon nga very intelligent magulang. Ipa-doctor, kay naghimo na sila building, nanay nurse na natanan. Pero mauna siyang nahitabo. So it was a very big discouragement to the family, especially to my father, to the extent of cursing, because he is not an Adventist, akong father actually. Lisud kaayo mga kapaglaom nga ma-disappoint ang atong mga parents. Sa inyo tanan karon nga gapaminaw kung naamang cute in ana nga relationship, think it through, no? Imog cute hunaon-naon nga maayo nga ang imong ginikanan always wanted something that is good for you sa imong future. Kaya naka-experience na good na sila. Besides, wala joy ginikanan nga magtudlo sa ilang mga kabataan sa mali, sa, sa iyang success, no? Successful sa iyang pag-study. Always positive yun ang parents. That's why mga kapaglaom, nga mga bataon, kinahanglan yun nga we should, no, be expressive, no, to atong parents. Kung dili man gyud sila, do it by yourself as mga anak. Daghang salamat, Ma'am Mercy. No, tinuod gyud to imong giingon, ma'am. Now, sa nagkadugay ang atong discussion, we've discussed about communication. Then, the next part, we are going to talk about the story of Mary. Kani ay si May, di ay mga kaigsuunan. Ang kani si May, gamay nga recap, ang iyang side sa story is iyang gisultihan ang iyang amahan. Tungod si tingali kay naa sila'y good communication. Karon nangutana siya sa iyahang papa, ana siya, pa, pwede na ba kong mag-uyab-uyab? Karon nawirla ay nawindang ang iyahang papa, nga naman mga kabatanunan, mga kapaglaom, because 13 years old pa si Mary. Now, if you are in that situation, okay ba sa inyuha nga mag-uyab-uyab at an early age, like 13 years old ang inyong anak? Ma'am Nerissa. Okay.
13, murag dili man ana akong anak nang ingon ko pwede siya mag-uyab, no? Murag dili to 13. Pero kung tanawon man good nato, again, balikan nato ang level of maturity sa ing ana nga age. Gingon gay nako ganina, at the age of 25 developing paghihapon ang stage sa ato ang frontal nato ang cortex, of which kanabang mo discern or making wise judgment or decision, murag ma-compromise at that age, no? At that age. Another is kung tanaw na to ang case ni Loloy sa kay Maki, di man ni baba. So mas probably sa base sa side ni Loloy, basig dili siya. Pero sa ako, akong ako ang mahitabuan na nga mananghid sa ako, kunyari akong anak si May, no? Ako yung i-explain sa iya, ha. Una manggod, ang readiness manggod, nag-eskwela siya. Kaya ba niya nga at the same time mo entertain siya og somebody courting, or explain sa iya, ha, basig kanang feeling lang ba nga kanang inuod. Yeah, kanang feeling lang gud nga na-attract siya sa opposite sex, and then naa nay nag-spark didto. So delikado magud na siya nga stage kay sa ako alang, ha, especially sa ingana nga stage kay very young pa. Ang kanibang usahay masi og kana ganing mahimo siyang deaf dito sa kanang mga reasons sa voice of conscience, basit dili ma-entertain ni May. So delikado. So ako, kung being the parent, ako isulti sa iya, ha, what would be the consequences kung ingani mahitabo na divided ang iyang panghuna-huna? Ingana, isulti gyud sa bata ang mga possibilities, no? Mga possibilities. Pero kung ingon si May nga kaya ra jud, and then you have to make agreement, no? And then kung unsay mahitabo, have her make repairs. However, kita man gud nga ginikanan ako being a mama, ha, carried away gid man, yes, ba? Yes, oo. If possible, ayaw sa anak, focus lang gyud sa studies. In mo na gingon sa Ecclesiastes 3 verse 1, in everything there is a season. I-enjoy lang sa good ng life sa pagka-youth, 'di ba? Daghan activity sa church, daghan activity sa school, enjoy ninyo para ma-deviate ang inyong attention dito. Friendship lang sa, establish friendship. That's the best one. Tinuod, mga kapatanon. Sama sa giingon ni Ma'am Nerissa, nay activity ang atong pamatanon. It will start tomorrow, Pastor Miado, our voice of youth, dito sinipagahimuon sa Lake Cebu District. Yes, sa Lake Cebu District, mga kabataon. And naakitay daghan pud kaayo nga mga wali. Atong tagagpanahon si Pastor Miado. Actually, this year, naatay gitawag nga Voice of Youth Ignite, ang programa nato sa division. And this coming May 12 to 22, morning simultaneous crusade sa mga young people throughout the division. So, ang atong mga kabataonan, gina-invite to view or to join this big event sa ato nga church. Yes, and this coming May, ato na siyang abangan, na akitay ginahimo nga simultaneous crusade sa Voice of Youth. So, Judge, nako ipangutana sa imo, since we are talking about this kanang early relationship, are there any felony charges? Kalimbawa, kung si Mary, which is an underage nga makauyab siya, og kaning legal age na, naaba ka na siya'y ginatawag ng mga charges or serious charges? Possible offenses, no? Possible nga mga krimen. Yes, po. No, nga mahitabo. Okay. So, ang atong balaod, no, na ay mga offenses nga gihisgutan kabahin sa relationship sa minor de edad o sa tigulang, no? O umaedad na. Okay. For minors, no? For minors nga, for example, ang relationship is between a person exercising authority or supervision over another. So, halimbawa, bisan pag na-consent ang minor de edad, pero say 12 to 17, no? Nay nahitabo sa ila, even if nay consent tungod sa ila, tungod sa edad, the person nga adult could be liable for seduction, no? So kunang although of course generally gikan sa 17 pababa, anything nga gihimo sa usa ka tawo abusing the minority sa usa ka batan-on is a violation of Republic Act 7610,
no, or the Child Welfare Act. So mahimo na siyang tawaga child abuse, no? Anti-child abuse law. So kung imo nang i-take advantage ang bata, that will be a violation of that law. If for example, other than that, na ay imong gi take advantage, mga naakay lascivious acts nga gihimo. No? Okay, so that would be an act of lasciviousness in relation to 7610, which is mas higher ang penalty. Or worse, dunay nahitabo nga kay wala lagi proper guided sa ginikanan, dunay physical nga nahitabo, sexual intercourse nga nahitabo if the child is below 12 years old. Below 12 years old, adult ang iyahang nauyab. Si 11 anyos pero hamtong na, no? Akong anak 10 anyos pa pero dako, no? Take advantage. Mo na gitawag nga statutory rape. Even if nag-consent kay uyab, pero kay 11 anyos pa ang bata, below 12 years old, statutory rape. Dosi na, padulong sa 17. Yes, the same, seduction, no? So, muna ang mga posibleng nga mahitabo if ikaw as adult will enter into a relationship with this young individual, o minors rather. So, dili gyud maayo judge nga mag-ingon anak. Subagay, biblically, dili gyud pwede, yes. Kaya naman. Sa balang kasulatan, gisultian na nanta, no? Sa unang Korinto, nga ang pagpakihilawas is fornication and fornication is a sin for anyone. Bisag hamtong na ganita, 20 o 25, 30 anyos na, pero outside of marriage, anything you do would be a supak sa kasuguan sa Ginoo. Of course, sa balaod, that's not illegal for as long as there is consent, no? Consensual. So nanag yun ta sa danger diri, no, sa kanang pag-enter sa relationship sa usa ka tao nga dili or bata nga dili pagyud mature ang pagunahuna or sa edad nga 13. So karon gusto nako mangayo og idea gikan sa inyo ha kung unsa bagyud ang mga dangers sa mga musulod sa relationship at that early age. Liban atong naay mga criminal peace. Of course, kung imo tanaw, the danger is mentally dili pa gyud ready ang bata. Wala pa siya nakasabot og unsay implication sa relationship. Wala pa gyud siya nakasabot og maghimos lagi ngani unsay mahitabo, posible si ila is dula-dula lang. So, it's really very dangerous. Tinuod gid na siya, judge, and I think kung sa kana nga sitwasyon mahulog na pud na siya sa kaning ginatawag nato nga teenage pregnancy, that's the worst scenario, right? Sa atong mga eskwelahan, Ma'am Riri, unsay mong ikaingon about ani? Do we have programs na pag sa mga batan-on nga ingon ani nga sitwasyon? Before going into that ba, naala ko i-share gani nga nabasa nako, very alarming kasi in 2018 there was an increase of 7%, Judge, Ma'am, Ninang, and Pastor, na kaning incident sa teenage pregnancies. Of course, affected gud ang mga estudyante nato, no? So, kung ang sa school sa elementary grade, kung sa ako to nagtudlo pa ko sa class as classroom teacher, ang grade 5 na lesson namo that time, that was in mga 2006, na may reproductive system. So, natudlo na sa mga bata ang fertilization, nga magka inaning mahitabo pagka naay sexual na activity, no? So, at that age kasi mas maayo manggod na ma-educate ang atong mga bata earlier pa lang, but in a subtle way, mao ginaamo ang ginaanod sa mga bata. And then another one, sa isa sa mga causes sa atong dropout sa public schools, kanig yung unwanted pregnancies, no? Isa gina siya. Pero ang ato naman po sa DepEd, naatay kaning program, kanig gitawag nato nga flexible learning option. So naa siya'y mga modules nga pwede i-provide nato nga mo continue gihapon ang schooling sa bata. And we have also guidance counselor na makatabang sa ato ang bata to explain, di ba? And kana bang isa pod, another one is kana ganing support system sa family
So isa pod na nga ginahatag pod counsel ang mga parents nga dapat sa inga na manggod kana ganing na buntis nga unwanted nya early stage kana manggod sila they felt guilty manggod na no parang rejected sila. So that would be the time nga dapat i-accept sila mas paminawan sila mo na nga naagyud tay kaning counseling gyud sa mga public schools no gina-visit sila if possible. So I know nga daghan pa mo gusto idungag ani atong discussion and I also have to leave this question before ang atoang reaction video. Gusto nako i-establish nato sa atoang mga ginikanan kung unsaon ba gyud nila pag say og no sa ilang mga anak because we have different ways of saying no and dili na tanan nga no lami paminawon. So how are we going to say no to the same question nga gi-ask ni May dina kay Luloy? But before you answer the question, ato asang tanawon ang ato ang reaction video nga gi-prepare kung unsa bagyod ang ilahang pananaw sa ato ang mga batan-on o mga ginikanan sa sitwasyon ni May. Base og unsay mahitabo nimo, buntis ka og sayo, og unsa man, amo na nga risgo ingon ni amahan o sa imong inahan. No? Kinahanglan po ang mga batan-on karon, murispito po sila sa mga ginikanan. Kay kita po, nagarespito po sa ila bilang mga anak. Dapat ilang ipokus ang ilahang panahon sa diri sa church. Kung nana sila sa exact nga pangidaron, kinanglan magud sa bata, mo open sila sa imo, no? Dili na pwede nga itago nila sa imo ang ilang mga relationship. Pangandaman ako nga pun, maabot magina sa tong mga kabataan nga mag-uyab nga sila. Atong ikuha na tong mga anak nga suod kay nato sila aside ana eskwela sa gyud ta. Atong yung ipasabot sa ilaha nga importante gyud nga eskwela sa ta ay hana nang uyab-uyab. My work is a law enforcer siguro. Makasulti na siguro ang mag-uyab sa iyang nga dili ko siguro. Pero kung makita man lang siguro na ako nga ang ilahang grades, ang ilahang relationship, siguro why not siguro na mag-okay siguro ko kung for example kaysa magsige ko ingon nga dili tapos di ay abinako dili pero naaday sila dito nga gahimo sila og binuang. So mas guwapo siguro nga maminaw ko sa iyahang side. Know your priorities sa God. Study sa ka, unaw sa nimo ang studies kaysa sa relationship. Kay kabalo man ta ka ng relationship, maabot lang man na someday sa imong hakog unsapot ang will God sa Ginoo. I think wanting a boyfriend at 13 years old is quite a little too early, but having a little of interest in love is also okay, but it's also important to listen to your parents because they know what's best for you and you should always listen to them because they have a lot of experiences in their life. Kuya, okay reaction ang ato ang mga batan-on, no? Tinuod. Pero going back to the question earlier, how are you going to say no sa pangutana nga ingon ato ni May kung pwede na tapos dating nga na chapero na ang mga parents kay nag-istorya kami ni Judge kaniha Dave na very kwan man good kaning maayo man good ng relationship sa bata kung makarelate siya sa opposite sex no makabalo siya unsa ang iyang himuon
og ang usapod sa pikas. Kay kung wala ka gauyab-uyab, dili ka maka-relate, dili ka maka-adjust. Tinuod ma, makuyawan ka sa mga panghitabo. Mm-mm. Feeling ni mo na left out na ka sa kalibutan, kaya hapit na ka malapas sa kalendar. Mo na yung pasabot, ma'am. Pero ang gigamit nga approach ni ma'am, no, mga kapaglaom, sandwich style. Kana bitawng ag-acknowledge siya niya, human, dito na siya ni Bira dayon sa tunga nga, no, anak. Nya nindot tong giingon ni Ma'am Neresa kaganina nga imo ang i-explain sa iya ha kung anong dili kay nowadays ang ato abitong mga batanon sige sila pangutana og why kung di sila makontento sa ato ang tubag muna bantayan gyud na mga ginikanan kung dili makontento inyong edad sa inyong mga anak sa why nga question dinha gyud na padun di gyud na maminaw so you also have to be sincere sa imuha sigurong pag-istorya, no? O dili lang nga ka ng why nga because muna akong gusto kay dili gyud na mag-result into positive nga reaction sa to ang mga anak nana siguro, ma'am, no? Yeah. In addition to that, Dave, mga paglaom, naman ko'y infatuation and true love, no? And true love comes from God. Gikan yun na siya sa iya, ha? Pero ang dili true love, the infatuation, according to Nancy Van Pelt na, that is from Satan. So, kani siya nga differentiation is, kaning infatuation is kanang changeable. Pero ang kanang true love is forever, no? An ending situation. Tapos ang ano, kanang blind daw kuno ang infatuation, it's blind. Pero ang ano, true love is can see, stop, look, and listen. Na-detect na siya sa Mark 18:8. Stop, look, and listen. No, you should listen, you should examine. That's on, next, it's carnal, ang infatuation. While ang true love is spiritual. And then, lastly, ang kaning infatuation is from Satan. And the true love is from God. Yes. So, we should always at the safest side nga itudlog yun nato sa 13-year-old nga bata kay May nga dili maayo nga bata ka di pa kakaintindi on sa true love on sa infatuation. Tinuod yun na imong giingon, ma'am. It actually boils down to us parents having that healthy relationship sa atong mga anak. Now judge, na jud pinasahi nga komento diri sa imuha. Nagaingon mas maayo gyud makauyab while ga eskwela sa MVC. Kay lisod na kaayo makauyab og human na ka sa eskwelahan or human na ka sa imong pag-eskwela. Nagmahay daw siya judge nga wa siya kauyab sa MVC. Unsa man imong mayon ani judge kay ila giro nimo ni personally. Murag amigo siguro to ba. Nagsulti pa lang kanahog gitabangan ta ka. Pero ang punto is mo ni tinuod makaigsona no. Talking about courtship and talking about the best place magpangita og future partner in life. Of course, ang first is sa inyong community, kanang mga close family friends ninyo, at least kailan na mo, munang isa, no? Your church and ang school. Sa eskwilahan, makita ni mo og unsa gyud kinaiya, no? Sa imuhang, kumbaga, prospect. Unsa iyahang, how he deals with people, how he relates with the public in general, mas mailhan gid nimo siya, no? Okay. Labaw na sa MBC. Isa ramon mo ka campus. Ubahaw, uban mo pamahaw. Di ba, Ma'am Mitz? Uban mo paniod to, uban mo panihapon. Actually, sa ako, sa MBC, nakauyab biya po kong MBC, pero, adil lang ko musulti ka, nagmahay ko, ako kasawag taga MBC, mapatay ko, di ko kauliin ni Ron. Pero my point is, tama gid pod, no? Not necessarily sa ako, ano, kaugalingon, pero at least dito, una, pareha mo og values nga gitunan. Pareha mo og almost, pareha mo og kultura. Like for example, kini na lang. Kita nga mga invisions, wag yung problema, bisag unsang sitwasyon, patulogon ni mo nagdeskilid sa kamping-kamping, di ba, no? Anad ba tag-kamping? Ako ng asawa, dalag imbisi nga kanang naay Congress, patulogan dito sa kanang, dito sa Jubilee Park nga, ay di gyud.
Mo na madto maging busy og wa may accommodation, balinsya gid mi puyo. Panahon sa kanang mga congress kay akong asawa wa maanad ana. Pero ako pastila no. I have to change. No, I have to adapt. Kay mo man na. Pero tama gyud no, si 6623. Tama gyud nang imong pagmahay Brad, no? Tama gyud na. Kay sa ako alang, ang MVC or eskwilahan nato is the best way to scout for a future partner. Ngano man? Bintista gina sigurado, labaw nag-active sa MS, mag-uban gyud mo sa buhat sa Ginoo. Amen. Mangita lagi daw og envision og aspiration, ma'am no? Mo giro nang pasabot nimo, pastor ba? Kato siya. Nagmahay man siya ako. Murag wala man kay swerte ba ko sa kuna asawa ron. Wa jud ko nagmahay na ako na asawa in town. Mga kapaglaom. Makauli ra ko. Mga kapaglaom, grabe na gyud kalalom atong mga discussion karon og I know nga daghan ang nag-comment karon sa ato ang online platforms, sa ato ang Facebook og sa ato ang YouTube. Pero pareho sa uban nga mga programa, kinahanglan na gyud nato nga tagaan o conclusion kining ato ang discussion because we need to end this discussion. So daghan kay mig mga questions kaganina nga gusto gyud nga ihatag pa sa inyo ha, pero mubo ang oras. Karon tagaan muna mo og time aron sa paghatag sa inyo ha mga conclusion. So unahon nato si Pastor Wilny Miado. Sa ato nga mga ginikanan o sa mga batan-o nato nga mahimong mga ginikanan later on, ang ako nga tambag sa ato no, nga ato giyahan gyud ang atong mga anak, at least we will not leave an inch in communicating our children. Even sa dinner time nato, we will communicate them. Giyahan nato whatever their relationship karon, ato gyud sila giyahan. And please provide a good atmosphere in open communication sa ato ng mga kabataan, sa tanan ng mga aspito sa kinabuhi sa ato mga kabataan. And the age of 13, I would encourage everybody, those who are at the age of 13, below or up. Let us be very busy in engaging ourselves to dating. Of course, much better if there will be a group dating, because dating comes first before courting. Kung amuning akong gina-advise sa tanan ng mga batanon, nga you should court to a close friend. Yeah, that's why I court my close friend in Mountain View College Judge. Dali rami nagkasinabot kay very close kami. Pero ato mga baton, ay kaluod, pastor, very close kami. Pero I would suggest nga ato gyud i-straighten natong atong dating time, to know each other, fellowshipping with one another. At least you know that individual nga imo i-court, at least kabalo na ka, pwede ka na maka-adjust later on sa inyong kaminyoon, magkasinabot na gyud mo. Thank Amen. You, kapaglaom Dave Invads. Tagang salamat, Pastor Miado. Ma'am Riri. Oo. Kung tanaw mo kung tanong story ni Loloy, ang parenting, ang issue dito na baka sa iyang mga anak. Nahinumdum ko sa akong nabasa ba sa Growing a Happy Family. Sa atong mga parents, karong nga naadinhan sa atong mga viewers, o sa mga youth na mahimong future parents, please let us be reminded of this. Ang giingon dito sa book, God decreed that the family shall be the highest of all educational agencies. Not the DepEd schools, not the private schools, but the home. Dito pa lang mga ginikanan, mga youth, if we are planning to have our own family, no? O sa atong mga ginikanan karon, always establish, dapat pa lang diha sa balay nato, na-develop na nato ang sa atong mga kabataan kani mga good values. No, kani mga naay reverence, naay respect, naa ang modesty, naa ba diha ang obedience, kanang trust. Kay kumuabot ang panahon, dili magin mudako magina sila. If they have their own ways,
they can also trust themselves, di ba? Ug i-center gyud ang Ginoo, ipa-feel gyud nato sa ilahang whatever happens na gyud ang Ginoo, they should always be grounded with the words of God. Kay para if they have their own relationship, if they will be into their relationship, they would always have that purity of purpose to have a uyab, no? Ana siya. So ako gyud na i-remind tanan, kita tanan, that naa sa kaning Proverbs 22 verse 6, train a child in the way he should go, and he, when he is old, he will not really depart from it. And to the mga bata karon, kabatan-unan, being children, ato po Ephesians 6 verse 1, obey in the Lord. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Para ang atong home karon nga ginamodel nato, madala nato hantud sa langit. That's all, and thank you. Amen. Daghang salamat. Next, Ma Mercy. Ma Mercy. Okay, before na ako ihatag ang akong last nga comment, akong pasalamatan tanan nga viewers nato, atong mga paglaom, ang atong mga churches, yung nag-uban ka nato on this time. Para sa ako, ato sa mga parents, yung mga paglaom, dili baya gyud lalim ang pagkaginikanan. Parenting is school of no end. Mag-eskwela yung kahangtod sa katapusan. So let's be patient. Ato gyud iampo ang atong mga kabataan. Kadili baya sila perfect just like us, no? So once nga nahatag na nato atong love, atong care, affection, forgiveness, understanding, tanan-tanan mga kaigsunan, no? Then makasalamang yun na sila, accept them, forgive them, and provide trust, no? So as atong mga kapaglaom nga mga batan-on, honor their father and their mother, no? Because if you honor them, no, in this land he will give it to you as a promise sa inyo, ha. And then digid mo magmahayang to sa katapusan, magmalampuson ka mo. And if this relationship will be maintained till the end, then we can make a happy family in this earth, no? A little heaven. And when Jesus comes, maugyud tong goal nato, whatever is atong relationship din he, ang goal gyud natong matuta sa langit tanan. Amen. All right, so si Judge, murag na seryoso man, Judge, unsa imong parting words? Katong nangutana sa ako kaganihan, nag-message ni Direk sa ako, ah. Ana din siya. So Judge, mag-uyab-uyab gyud diay, no? Pero iya kong gimahay, nya pag sure Judge, wa gyud ko nimo gitabangan. Pastilan. Susan, wa man ka nisulti na ako. Nisulti pa lang ka, gitabangan giti ka. Pero anyway, makigsunan as ingon nga pantapos nga kuano nga mensahe. Kining atong suhito nga gihimo karong tibuok nga bulan. This is an eye-opener, no? Dili lang sa ato mga kabataan, but labi na sa ato mga ginikanan, no? Sa pagtubo sa ato mga anak, sa ilang social development, kita nga mga ginikanan, dunay dako kayong role, no? Dako kayong atong, kumbaga, obligasyon kung unsaon nato pagtudlo sa ilaha, especially on matters of relationships. Sumala sa sulti sa Blanca Sulatan, train up a child in a way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Ako, bisag maunan yung akong edad, mga kaigsunan, dili gyud mawala sa akong pangdungog. Murang madungog gihapon ako. Matag-adlaw ang mga pagtudlo, no? Pagmay-may sa akong ginikanan, sa akong labaw ng akong inahan. Ilado kayo na ni Ma'am Mercy, pwerte gyud na siya makigsunan. Ang pastor may muwali, kato gyud grabe gyud muwali sa amoa. Labaw na sa mga butang susama ni ini. And I will not blame her, but rather I will appreciate her. Napulo ang iyang anak, gusto niya nga matagaan o maayong kaugmaon. That is why early sa among kinabuhi, iya nagitudlo ang values, especially kabahin sa relationships, bahin sa moralidad, which is isa sa mga dangers, no? Dangers nga mga posibleng mahanukan sa atong mga anak
kung wala nato sila magiyahan pag insakto kabahin sa mga butang on matters of relationships. Again, talking about AIDS, walay edad, mga kaigsunan, walay edad. No? It all depends on the social development sa atong mga kabataan. That is why kita as parents, aron nga dili ta mahimong makuratan, no? Makuratan. We have to always get in touch, get connected sa atong mga anak. Sa ako, isa ra magina makigsunan, but I am happy. Sugod sa gamay pa hangtod ron. Wala gyud na naundang. Sugod sa gamay pa hangtod. Nga muna ning idag karon. We have a routine. Morning hug before matulog. Evening hug pod. No, before siya matulog. Istorya. Kaganiha lang, sa before ko ni Anhi Diri. Nagisugot-gisugot. Bahin man is teenager, no? Ang atong courtship about sa mga bata. Akong gisulayan, nak, sino nga yung crush mo sa school? Gipresume na ko nga naa. Deny, of course, ang bata initially. Pero akong ginugangan, pogi nak, pogi. Hangtod nga naginahinay siya. O istorya, ay, hindi masyado tay. Mabait. Mabait siya tay, mabait. Meaning, even if siya wala nagsugod og istorya sa ako, I started an atmosphere where she can talk. She can open up. At as a result, akong gisuhimo itong isulti ni Ma'am Kaganihagi, advice ana about relationships, about things just like this. So it's a challenge sa ato, mga ginikanan, but with God, for as long as we place God always in everything we do, especially in our relationships sa atong puluyanan, sa atong mga anak, we will be able to do it. With God, all things are possible. Amen. Amen. Thank you, Judge. Now, dili nato humanon ang atoang segment without asking kung unsa ang mga takeaways sa atoang co-host nga si Kapaglaom Vaj. Kapaglaom Vaj! Yes, gamay na niya akong takeaway. Ako dyan ang gisulat diri. Being a parent means committing to guide your child through many complicated and difficult stages of life. So, dili gyud basta-basta ang pagiging parent. So, kung ako, buot panahon, may mo gyud kong asawa or makaasawa ko or unsa ba, ako gyud ning advice, ay ako gyud ning i-take ang tanan nga mga advice sa ato ang panel karong mga takna. Kapag laong Dave, unsa man imuhang takeaway? Daghan kay kog takeaway sa ato ang discussion karon nga hapon. One of these is communication. Importante kayo ang communication, mga kapaglaom. Communication sa ato ang panimalay, sa ato ang mga ginikanan, o ang mga ginikanan sa iya mga anak. Because just like in any other relationship, kung naay ma-miss ng mga naay communication gap, dili gyud mo magkasinabot, na magka-problema gyud. And mga anak, ato adyong inumduman nga samtang ang ato mga ginikanan magsigi og bother sa atoa, sigi og pang dumbol sa atoa, sa ato ang mga relationship, naa perminte para mo correct sa atoa, there is always love. Gihigugma ta sa ato ang mga ginikanan mo ng rason nga they wanted us nga mahimutang happy sa ato ang future relationships. Tungod kay sila, they know better than us. Dili gyud kita ang mas nakaalam, mas kabalo ang atong ginikanan kaysa sa atoa. I hope kini nabatian sa tanan nga mga youth, sa tanan nga mga ginikanan, and of course, gusto na ko i-shout out mga ginikanan, no? Daghan kayong salamat sa inyuhang dakko kay nga gugma. Walay religion nga mag-matter pag-abot sa love. It's a universal language. And I know, katanan ginikanan, nahigugma gyud sa ilahang mga anak. Amen. So karon ato anang tapuson ang ato ang discussion or programa. Ato ang ihatag ang panahon kay Pastor Will Nimiado para sa iyahang closing prayer. Kumuampo. Nagipa-announce ang atong youth director sa union, Pastor James Lee. Karong March 7, aduna kita'y spoke prayer network fellowship nga pagahimuon og ang ato nga speaker, maugyod ang ato nga director, the World Church Youth Director, Pastor Gary Blanchard. Og karong Sabado, dili mo gihapon magkakapoy sa pagtanaw sa ato nga mga
programa because karong Sabado, very exciting ang atong topic. Ang topic karong Sabado, and this will be hosted by the SPOC. Ang topic na to is Making Jesus Viral. So, kabay nga dili ta mo hunong sa pagpaminaw, pagsubaybay sa atong programa sa ato nga AY program every Sabbath afternoon. Kung asa mo na pamutang karon, ato igiduko ato mga ulo, mag-aampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa daghan nga mga butang nga amo nakatunan. Pinaagi sa amo nga mga guest. Pinaagi sa among host og sa tanan nga mga nagahin sa panahon alang sa amo nga mga kabatan-onan. Salamat Ginoo nga ikaw magapakamaayo sa tanan nga mga ginikanan nga magiyahan nila sa insakto nga dalan ang tanan nilang mga kabataan og kining mga kabataan sa ulihing mga adlaw mahimo usab sila nga maayong magbalantay sa ila mga kabataan. Salamat Ginoo sa maayong panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat nga imong gipinalanginan ang amo nga Hope Channel crew, mga technicals og sa amo nga host karon. Salamat nga ikaw magapakamaayo sa Southern Mindanao. Salamat nga ikaw magapakamaayo sa South Philippine Union Conference, sa tanan nga mga youth department sa tibuok Mindanao. Og salamat nga ikaw magapakamaayo sa tanan nga mga kabatan-onan nga kining mga bataon magiyahan sila og maabot nila ang ila maayong kaugmaon labaw sa tanan. Sa ulihing mga adlaw, kung ikaw na magapadayag nini nga yuta, tanan kami makapauli na dito sa langit og dito na kami magkinabuhi nga wala na katapusan. Salamat nga imo gitubag nga amo pagampo. Kaduna kami mga kasaypanan, pasayloa kami kaya mo gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. In behalf of Hope Channel Southern Mindanao, among ginapasalamatan ang tanan nato nga mga panelists karong kahaponon. Maingon man ang atong Hope Channel crew, spearheaded by Sir Bing Sanes. Daghang salamat sa tanan nga mga viewers nato sa nagkalain-lain nga mga lugar, especially sa mga viewers nato gikan sa General Santos City Seventh-day Adventist Central Church. I know nga na-excite gyud mo kaganina nga mag-start ang atong program, and during the discussion, thank you for participating. Daghan kayong salamat sa akong mga relatives ninha, sa Parang Maguindanao, sa Alabel, sa diri sa akong mamagpapa. Hi, Mapa! Thank you! Yes, ato pong pasalamatan ang tanan nga naminaw dira sa kahanginan pinaagi sa Hope Radio 95.3. And ako pong panimbayo ng akong mama gikan dira sa Range Ground SDA Church ug sa tanan nako nga mga kaparentihan gikan sa NEM, specifically from Epil Church. Daghang salamat sa inyong makayanayong pagsuporta sa atong programa dinhi sa Hope Channel Southern Mindanao. This is Vaj Pilyudar, Dave Bayeta of Hope Channel Southern Mindanao. Because of you, I have the chance to see what it means to stand strong and things that you believe. Because of you, I've grown in my faith, learning how to love with a tender grace. Yes, God always knows perfectly just what we need. He has made us family, brothers and sisters, standing side by side, hand in hand together, through the best and worst of times. We're there for one another, whatever life holds in store. Brothers and sisters, brothers and sisters in the Lord. To encourage my
was on the move, that I was in your prayers. Seems he always knows perfectly just what we need. He has made us family, brothers and sisters, standing side by side, hand in hand together, through the best and worst of times. We're there for one another, whatever life holds in store. Brothers and sisters, brothers and sisters in the Lord. You're my brother, you're my sister, so take me by the hand. Together we will work until it comes. There's no foe that can defeat us when we're walking side by side. As long as there is love, we will stand. We're there for one another, now and forevermore. Brothers and sisters, brothers and sisters in the Lord. You're my brother, you're my sister.